Maayong buntag, dakbayan sa Iligan o mga kasikpit ng probinsya, diin kita madungog karong buntaga. Ako, Celine Rose Jane D. Hinon, usa ka magtutudlo sa Department of English sa College of Arts and Social Sciences sa MSU-IIT, o ako ang inyong moderator karong adlawa. Buot na akong ipaabot akong mainito na pag-welcome sa tanan sa atong ikatulong na public forum na gipasiugda sa MSU-IIT. Ug akong giauhag ang atong mga tigpaminaw na imbitaro ng atong mga kaubanan sa banay ug mga kasilinganan nga muduyog kanato aning atong panaghisgot karong adlawa. Aniya kita aron padayon ng paghahisgutan ang dakong krisis nga hangtod karon nagdala gihapon ug dakong kabalaka sa tibuok syudad ug sa tagsa-tagsa nato nga panimalay mao ang COVID-19. Kining mapadayunong panaghisgot gipasiugda sa MSU-IIT isip usa ka institusyon ni ining dakbayan aron atong mas mapalawman ang atong pagsabot sa COVID-19 ug ang atong individual na responsibilidad ug kahimuan batok sa COVID-19. Ang title sa atong panaghisgot karon kay mao ang MSU-IIT Cares, Yanong Katawhan, Dako’g Kahimoan Batok sa COVID-19. Akong i-emphasize, Yanong Katawhan, Dako’g Kaayog Kahimoan Batok sa COVID-19. Ug muo kana ang sentro sa atong panaghisgot karong adlawa. Kini nagpahinungod nga aduna kitay tagsa-tagsa ka responsibilidad aron kita magmalampuson sa pagsugpo sa COVID-19 ug daghan kitag mabuhat as individual sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, sa atong mga trabahuan ug sa atong komunidad. Sa wala na hibalo ug sa mga bag-o ni duyog nato sa kaning atong panaghisgot, aduna kita gipasiugda nga series of public fora dubbed as MSU-IIT Cares. Nagisugda ni atong niaging bulan ug ang atong first forum kay ang pagsabot sa pagsugpo sa COVID-19 ug kini gisundan ug usa na pud ka forum sa na ang title kay pagsiguro sa maayong paghuna-huna o pagbati maski COVID-19. Available ang mga video recordings ni ini, so pwede ninyo siya paminawan pag-usap. Susama sa atong mga niaging na panaghisgot, naghinaot usab kami nga pinaagi ni ini, mas mulawom pa ang atong pagsabot sa COVID-19 o aron kita mas maandam o mamahimong mas malumpuson sa mga pamaagi ug lakang na atong pagkabuhaton aron mapakgang nato ang pagkuyanap ani nga sakit. Nang hinaot usab kimi na pamaagi ani nga public forum kita magkahiusa ug magkasinabot isip usa ka pamilya, usa ka komunidad ug isip usa ka syudad sa mga lakang na angay natong buhaton para masugpo ang COVID-19. Kini na panaghisgot kay para sa kadaghanan ug giauhag namo ang tanan na i-share ang FB live stream na link sa atong mga kaigsuunan ug mga kasilinganan. Ug sa mga naay radyo sa ilang mga panimalay, madunggan usab kita sa 105.5 FM DXDX Radyo Pilipinas Iligan. Akong balikon, 105.5 FM DXDX Radyo Pilipinas Iligan. Kung aduna kami mga pangutana kabahin sa atong mga ipaambit karong adlaw, palihog ko comment sa FB live stream sa MSU-IIT official Facebook page. Atong paningkamutan na matubag kining tanan ninyong mga pangutana nga naay kalabutan sa atong panaghisgotan karong adlaw. Ug sa mga pangutana nga pamati ninyo importante pero dili related sa ato ang focus or hisgotanan karong adlaw, amo kining i-document ug among paningkamutan nga ihatag sa mga hingtungdan ug mga ahensya sa gobyerno diin kani address na mga pangutana. So I think murag ready na ang tanan karong adlawa ug mapasalamaton ko sa mga niduyog nato. So sa walay paglangan-langan atong pagasugda ng atong panaghisgot sa usa ka mensahe sa Vice Chancellor para sa Research and Extension sa MSU-IIT. Ubani ko ug atong paminawon si Vice Chancellor Jinky B. Bornales. Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa atong mga resource person, si Dr. Teves, ang atong Vice Chancellor for Academic Affairs, si Dr. Daisy Polestico, ang atong co-project leader sa MOCOS Project Philippines, si Dr. Don Isla, ang president sa Iligan Medical Society.
ang MSU-IIT adunay programa nga gitawag nato og We Care. Diin ani nga programa giatiman nato ang mga nagkadiiyang issues of concern sa isa ka komunidad. Isa na diri ang kahimsog sa panglawas. Nagatuo kami nga ang kahimsog sa panglawas sa isa ka komunidad nagadepende pud usab sa atong mga tagsa-tagsa nga kinaiya ug disiplina sa pagresponde sa unsa mang pandemic nga moabot sa ato sama sa COVID-19. Pero ang pagresponde sa saktong pamaagi nagkinahanglan pud og saktong nga impormasyon nga nagagikan sa mga scientific researchers nga ato pong dapat mahibal-an o matun-an. Nagalaom ako nga kaning programa karon sa MSU-IIT makahatag sa atong tanan og duga nga kahibalo ug kaalam sa saktong impormasyon ug pamaagi sa pagresponde sa COVID-19. Pinaagi sa saktong impormasyon nga atong makuha karong buntaga, kita magapadayon sa atong pagkahiusa sa pagresponde sa COVID-19. In behalf of our Chancellor sa MSU-IIT, Chancellor Sukarno Tanggol, ako nag-aabi-abi sa tanang namina sa radio o nagatanaw sa atong Facebook Live karong buntaga sa aninga programa. Sa makausap pa, maayong buntag sa tanan ug daghang salamat. Daghan kaayong salamat. That was the Vice Chancellor para sa Research and Extension sa MSU-IIT. Thank you so much, Dr. Jinky B. Bornales, sa pag-emphasize no, na importante kaayo na ang pag-atong pag-responde kay base sa mga siyentipiko na datos. O karong adlawa, na, aduna kita'y tulo ka speaker, tulo ka eksperto nga atong gi-invite na muduyog ka nato karong buntaga aron magdungag o kahibalo, no, magpaambit sa ilang expertise para dugang kahibalo o kaalam unsaon pag-responde aning crisis na atong giatubang sa isip usa ka komunidad. So akong balikon before ta mag-start sa ato ang una nga topic karong adlaw, kung aduna kamoy mga pangutana kabahin sa atong ipaambit, palihog ko og comments sa atong FB live stream sa MSU-IIT official FB page. So na aduna kami team na magkuha ana ng mga pangutana og among ipaabot sa atong mga speakers karong adlaw. Og I think karon ready na tayo magsugod sa ato ang first topic. So ang atong unang speaker karong adlaw kay usasab sa atong speaker atong una natong public forum. Og mapasalamaton kita nga miduyog siya nato pag-usab aning atong ikatulong panaghisgot. Ang atong speaker usa ka eksperto sa microbiology. Aduna siya undergraduate degree sa medical technology gikan sa Silliman University. Og nigraduar pud siya sa iyahang Master of Science and PhD in Microbiology gikan sa University of the Philippines, Los Baños. Ug may lakip kini na subspecialization sa Molecular Genetics gikan sa Universidad de Leon, Spain. Ang atong speaker nagsilbi usab na Institutional Biosafety Committee Chair o Biosafety Officer sulod sa 5 years. Usa siya sa 8 ka Filipino nga miyembro sa UNEP or UNEP Biosafety Clearing. Usa ka lupon sa mga biosafety experts. Ang atong speaker nakadawat usab og award as best mentor in health research sa Mindanao gikan sa DOST-PCHRD and as outstanding microbiologist of the Philippines gikan sa Philippine Society for Microbiology. Karon siya ang Vice Chancellor for Academic Affairs of Mindanao State University Iligan Institute of Technology. Ubaniko sa pag-welcome pag-usab sa atong unang speaker na magahisgot sa pag-ubos sa risgo sa COVID-19 sa panimalay o sa atong trabahoan, Professor Franco G. Teves. Sir Frank, over to you. Okay, may buntag sa tanan at mga kaigsuunan, sa dakbayan sa Iligan, sa atong mga kauban sa MSU-IIT, sa local government unit, sa syudad sa Iligan o sa uban pa yun nato ng mga kahigalaan nga karon ni duyog nato og paminaw nining atong programa no akong katuyuan lamang sa pag pakigpulong kaninyo karon kabuntagon isa lang gyud nga kitang tanan bisan pa man yanong ta nga mga lumulupyo sa dakbayan sa Iligan dako gyud kaayo ang ato mahimo nga dako kay tag mga contribute no
kakutag mahatag alang sa kasulbaran o pagtuldok ngining atong problema nga COVID-19. So ana ako'y giandang PowerPoint presentation alang natong tanan aron ma atong mapakuan mapasabot gayod no kung unsaon nato pagpaubos sa risgo o kapiligro sa COVID sa atong mga panimalay sa atong trabahoanan o bisan pa man sa komunidad. Okay, so atong naning sugdan dayon aron ka aron nga mahuman kita sa hamubong nga panahon. Okay, aha man ni nagikan ning COVID-19 no? Kani nga lang nga COVID. Ay sige naman nato ning madunggan. So kad pa ni adtong Disyembre 2019 hangtod karon nga sige na tagkapaminaw aning COVID-19. So kanang COVID gisumpay na siya nga mga pulong gikan sa corona virus disease. So kanang sa corona muna sa ko ang sa virus kanang by muna siya sa V ug ang D disease no? Coronavirus disease 19 kaniadtong 2019 or 2019 man siya nga migawas nga bag-o nga klase nga sakit nga makatakod. So nganong gitawag man ni siyang coronavirus? Kini gamay kaayo ni siya nga kagaw ang itsura man gud niya murag corona. So makita ninyo diya sa presentation nato nga ang itsura niya murag sada kaayo siya no? Pero grabe di ay kaayo ang iyahang mahatag nga klase nga sakit. So makasulod na kini sa atong lawas pinagi sa atong paginhawa no? Malanghab nato bisan pa diya sa atong mata no? O sa atong baba. Pagsulod nini sa atong lawas mudaghan ni siya, muatake sa itong mga selula, o sa pagdaghan ni ini, daghan po kayong kadautan na mahimo sa nagkalain-laing parte sa itong lawa. Sila binagil sa itong baga, no? O sa uban pa na itong parte sa itong kalawasan. Okay, dali ra kaayo makatakod kini nga bag-o nga sakit, kini COVID-19, bag-o mangyud ni siya, no? Sa sunod lamang sa tulo ka bulan, makita ninyo din na sa atong screen, nga gikan sa China, sunod sa tulo ka bulan ni Kuyanap ni sa tibuok kalibutan. Makita ninyo diha sa mapa kung nipala na ito kung asa dapit ang Pilipinas, apil yun ta, no? So ang Amerika, wala yun, gipasaylo ni ini, tanan, Europa. So, ingunan akapaspas ang pagkuyanap ni ining kini nga klase nga makatakod nga sakit nga gitawag na itong COVID-19. Okay, unsa man sa pagtakod ni ini? Magsugod ta sa tao nga naay naa ang kagaw kaniya. So kini nga tao makatakod. Ug naapoy tao nga iya matakdan, no? Dili na nako ni tukion kung giunsa pagkuha ni ini nga sakit gikan sa sa unang nga tao nga natakdan, no? Dili na nako na siya tukion kay taas na kaayo ang sugilanon. Magsugod na lang ta sa tao nga anaa ning kagaw kaniya sa ato pa makatakod siya. Unsaon man niya pagtakod? Kung wala siya tabon sa iyahang baba og ilong, mahimo nga pag-atsi og pag-ubo kanang mga talsik sa iyang laway og sipon, magdala na siya og mga kagaw na mahimong masabwag. Bisan pagani og dili ubo og atsi, no? Ginhawa lang. Kanang mo ginhawa gani ta, pagawas sa atong ilong o sa baba, igo na siya nga makagawas ang mga kagaw gikan ka na to, no? Gikan sa tao nga anaa ka niya. So, dili ta maingon nga, wala man ko ni atsi, wala ko ni ubo, dili ko makatakod. Dili gihapon kay bisan pag ordinaryo nga hisgutanay lamang no ordinaryo nga pagistorya paginhawa lang gani pwede na nga makagawas ang kagaw o mahimo nga mutakod sa uban tulo ka pamaagi no sa pagtakod ni ini ang una kung duol kaayo ang isa ka tawo no maayo unta yang panglawas pero duol ra siya kaayo sa tawo nga makatakod. Ug walay kaning tawo nga makatakod, walay tabon sa iyang baba ug ilong. Naturalmente, kay duol man siya kaayo, dali ra maabot kaniya bisan pag istoryahanay lamang maabot gyud siya
nini mga gagmay ng mga parte sa laway o sipon gikan aning tao nga makatakod, padulong kaniya o paginhawa niya ni ini, malanghab niya, siya usab magdaot o mahimun usab siya nga makatakod sa uban. Ikaduha nga paagi, bisan medyo layo-layo ang isa ka tao gikan sa isa ka anaanay sakit. Tungod kay kining kagaw, mahimo man usab siya nga madala sa hangin, no? So kung anaa ka diha sa lugar, insaktong lugar ug ang hangin usab anaa gyud padulong kanimo, mahimo usab nga imong malanghab kining mga kagaw nga gikan sa tao nga makatakot. Sa pagluwa niya, mahimo man usab kini nga gitawag nato mo evaporate, no? Pag-uga ni ini, madala sa hangin, malanghab gihapon nato. Ikatulong nga paagi, hikap-hikap tag mga butang nga kontaminado. Labi na itong maghikap-hikap lang mga butang bisag dili gani ang hikapon. No? Walay hugas-hugas sa kamot. Kana nga butang nga kontaminado, magkahimo sa pagbalin sa mga kagaw, di kaniya lang nga butang, nga ito sa kamot sa isa katao, o pagkalot niya sa iyang ilong o mata, mabalhin kaniya ang kagaw, mahimo na usab siya nga magdaot. O siya na usab, mahimong makatakod sa uban. O sa kalayo, maabot ang mga talsik sa laway, no? Dili na yung laway, sagon na kini. Laway o sipon, gikan sa isa katawo nga wala nagsampong sa iyahang baba o ilong. Daghan, okay, sa una manggod, no, ang ato lang lang ikuan mga, kuwara na, isa kamitro, wala ragani mag isa kamitro, mauna atong basihanan. Sa una, wala pa kayo tayong mga pag-estudyo, pag-imbestigar, kabahin sa kining asa manggil kalayo ang maabot. So, pananglitan, kanini anak ko ang manggil kini, kanang aktual yung kini nga gikuha, no? Kini nga makita ninyo din ha sa screen, gikan sa tao nga kusog kayong atsi. Makita ninyo diha sa ubos ng nangahulog, diretso ang mga dagko ng mga parte sa iyang laway o sipon, diretso rin na paingon sa salog kung dili dito sa yuta. Apan, na ay mga digyot kaayo, manggagmayng parte sa laway o sa sipon nga mahimong mulupad sa hangin. Umiining ato makita sa screen, maabot ganin siya sa 8 kamitros. No? Kuan ka na siya, ako na lang i-correct. 8 kalakang, 8 feet na, dili na siya meter. Okay. So, ingon ana ang mahitabo, dili man ato makita ning uban ani tungod sa kagagmay, pero maong kini ang mahitabo kung walay sampung ang baba o ang ilong sa isa ka tawo nga muatsi o muubo. Karon, ang akong isugilon kaninyo, kining kabahin sa risgo o peligro, no? Kung masabda na to ng risgo, sa English mo na siyang risk. O ato na i-translate na to pagyod risgo, peligro, no? Unsa ka peligro nga ma-COVID ang isa ka tawo? Kana daghan kaayo kanato ang naay kahadlok. Ba pa man ma-COVID ko, no? Ba pa man ma-COVID ang miyembro sa akong pamilya, kinsa guy dili madlok, no? Naabi ang gitay kahadlok. Apan kung mabalaan nato unsaon nato pag pagsukod o pagbanabana sa risgo o peligro kung mag-COVID man ang isa ka tawo, makahimo kita ng nalakang haron kini mapaubos o mahatagan kita ng proteksyon gikan sa COVID-19. Dunay duha ka butang nga angay natong hibal-an. Kining duha maugyon ni siya ang atong basihanan sa pag-sukod sa risgo o peligro. Ang una, puruhan nga matakdan. Unsa ang puruhan nga matakdan kita? No? Unsa ang posibilidad nga matakdan kita? Unya, maghatag kog mga example unya. Ikaduha nga butang nga atong angay nga mahibal-an, unsa ka grabe kung matakdan kita, no? Natakdan na. Unsa man ka grabe ang igo niini kanato? So kining duha, puruhan nga matakdan o unsa ka grabe kung matakdan? Mauning duha kung sa kuan pa ni mathematics pa ni siya. Mauning duha ka mga butang nga atong gi-considerar, no?
haron nga atong ma-estimate, atong mabana-bana o atong masukod ang risgo o peligro, kapeligro sa nga ma-COVID ang isa ka tao. Saan man ato hindi siya pagsukod? Isip nga isa ka biorisk officer, doon na may gigamit nga instrumento. Kini, ang makita ninyo din ha sa screen, no? Isa ka basihanan sa pagbana-bana sa kapeligro nga ma-COVID ang isa ka tao. Kung makita ninyo, na atong duha na kung gisulti ganiha, puruhan nga matakdan o unsa ka grabe kung matakdan. Okay. So, puruhan nga matakdan, magsugod ka sa number one, numero uno. Mahimo nga ang puruhan nga matakdan, gamay kaayo. Mahimong gamay ra, mahimong posible kaayo o dakong puruhan. Pananglitan karon. Kasara ikaw mo gawa sa inyong balay sa isa ka semana. Unsa ang puruhan nga matakdan ka? No, kay maadto ka sa tiyangge, maadto ka sa merkado o maadto baka ka sa parmasya, kasara jud ka. So kung imo nang tan-aon, basin og gamayra. Gamayra siguro basta kuan gamayrang tao diyan sa sulod sa kuan, gamayra ang puruhan nga matakdan ko. Okay. Karon, kung adlaw-adlaw ka nga mugawas, unsa ang puruhan nga matakdan ka? Natural, musaka pod. Mahimo nga posible kaayo nga matakdan jud ka. Labi na pagpamerkado nimo kada adlaw, daghang pong tao sa merkado, no? So, mao ka na ang mga klase-klase nga klasifikasyon sa puruhan nga matakdan. Kini unsa ka grabe kung matakdan? Mahimo sa ikaubos, pinakaubos na ini kana number one, daw wala ra naa ang kagaw sa isa ka tao pero wala gyud sa gibati, no? So mahimo ni sa gitawag nato walay sintomas, asymptomatic siya, daw wala ra siya nagdaot pero naa kaniya ang kagaw. Mahimo niyang mabalhin sa uban, mahimo pod nga minus ra, hilanat lang nga gamay o wala na dayon, pwede pong igo-igo ra, no? Nahilanat, ubo, gisultrot, paghuman, wala na. Pwede po medyo grabe, naglisod na ginhawa, o naapoy grabe kaayo, dili lang maglisod o ginhawa, pneumonia, o daghan ng tubig sa baga, dili lang tubig, kimura na yun inuuni siya, o ka ng grasa, no? Sa iyahang baga. So, grabe kaayo na may puruhan nga mamatay. So, mauni siya ang atong pagtan-aw sa unsa ka grabe kung matakdan o puruhan nga matakdan. Ato dayon ni siyang isumpay pananglitan karon kada adlaw magsige gawas ang isa ka senior citizen. Ako senior naman pod ko. Okay. Kung ang isa ka senior citizen magsige gawas sa panimalay, ang puruhan nga matakdan siya medyo taas, no? So, posible kaayo nga matakdan siya. Dayon, kini nga senior citizen na anay mga daghang gibati sa iyang lawas. Naanay problema sa kidney, naanay problema sa atay, sa kasing-kasing, sa baga, naanay siya daghang sakit. So kung maigo siya sa matakdan siya sa kagaw, ang unsa ka grabe kaha ang igo kaniya, makaingon ta. Kung dili grabe, grabe gyud kaayo, no? Kung bata-bata pa, nga wala gyud gibati sa lawas, makaingon ta nga ang igo ani kung COVID, dili ra gyud kaayo. So, ingon ni ini ang gigamit namo sa risk, gitawag namo risk assessment. Okay. Naghisgot man tang mga senior citizen, no, apil na pud ko ni ini. Ana amang gyud sumala sa mga nigawas gyud nga mga data, no? Kabahin sa mga nangamatay sa COVID. Daghan gyud kaayo ang mga tag-as na og edad. Pag tan-aw na to diya sa atong screen, magkataas ang edad, magkataas pod ang posibilidad nga grabe ang igo hangtod nga mamatay gyud. No, makita na pinakataas diha 80 anyos kapin 14.8% no ang kanang mortality rate. Ikumpara nato na sa mga bata-bata pa jutay ra. So unsahay magbuot kalaay ba? Nung kalaay sa sulod sa balay, inaot nga dili lang nato una siya pugson nga manggawas gyud taong magsursuroy nga to sa mall,
no? Kay malingaw ta, mangitataglaing mga paagi nga naatay kalingawan. Okay. Ano yung pangusakan ni nga no manggyod nga mag-social distancing ta ako yun ang spelling diha nga binisaya. Social distancing. No. Usang may buti pasabot ani, isara, distansya amigo. Distansya amigo. Kini nga mga panahon, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, hinaot nga na magtener yun ta og disiplina sa atong kaugalingon. No, makita nga, ah, mga higalam din ako, wala lagi ni. Dili yun ta kasiguro ni Ana. Kaya kani, sa mga pagtuon, kani makita ninyo sa screen, mauguni siya ang atong talan-awon kung na ay social distancing o wala. O, okay, pananglitan, gikan sa usa ka tawo nga na ay COVID. Kung wala ay social distancing, masigil siya suri-suroy, makikhalubilo sa uban, wala gay, wala po gamit o kanang iyahang face mask. Sa isa ka bulan, gibana-bana nato nga na ay mga 406 ang iyahang matakdan, no? Sa isunod lang sa isa ka bulan. Gikan lang ni sa isa ka tawo. Pero kung mag-social distancing siya bisan pagani og kanang dili siya kumsuot sa iyang mask, no? Sa iyahang tabon sa ilong, duna nay pag-ubos niini nga posibilidad nga si 75% human sa 30 ka adlaw mahimo nga duha o tulo lang ang iyahang matakdan. Pero og magsigi ni siya og suroy, magsigi siya og kanang dikit-dikit yun nga to sa uban, na human sa isa kabulan, 406 ang pwede niya matakdan. Sama ra sa posporo nga itong giduslitan. No? Dili yun na ito na ipaduol sa ubang posporo, kaya kung ipaduol na ito na, musiga po ng uban. So sama ra ingon ni Ana, ang tao nga ana ay COVID, pananglitan karon og walay sintomas. Dili na itong mabalaan na kita mismo di ay, no? Infected na di ay ta sa COVID, pero wala man tayo sintomas, so ingon ta nga, wala raman tingali. Pero kana laging mga ingon ana nga abi lang, abi, daghambay na nga matay sa abi, no? So dili na ito na siya himuon nga atong basihanan sa atong paghalubilo sa uban. Okay, pananglitan karon atong hatagan o kombinasyon. Ang distansya, kaning social distancing o kaning pagtabon sa baba o sa ilong. Makita na ito diya, duha ka tao. Kanang blue, positibo, paralay sintomas. Ang green, negatibo. Kung wala sila social distancing, wala po sila tabon sa ilong o baba, ang puruhan sa pagtakod, taas kaayo. Karon, kung ang tao nga negatibo, nagsuot o face mask, ang kaning tao nga positibo pero walay sintomas, dili magsuot, taas gihapon, may kang anong taas magihapon nga nagsuot naman tong tao nga walay COVID. Tungod kay ang rason nga magbutang gitag tabon sa tong ilong o baba, mao ang paghatag o protection sa uban, no? Mao gina numero uno, paghatag o protection sa uban nga dili ta makatakod. Sa ikatulo, makita nato diha ang nagsuot ang katong na-COVID pero wala siya sintomas, kung ang katong negatibo nga tao wala'y isuot, medya-medya lang ang posibilidad nga matakdan. Silang duha, magsuot gani, ubos ra kayo, tanaw ninyo. Bisang paog ka ng dili kayo sila ga social distancing, pero kung silang duha, magsuot, ubos ang puruhan na makatakot. Mas dugang pagyod, kung na ay social distancing, ubos na gyud kaayo ang puruhan sa pagtakot. O kung naarag yun sila sa ilang mga panimalay, halos wala nagyod kinipuruhan nga makatakod. Okay, ang pagtakod sa COVID, mahimo gyapon nga nakaingon ko kaniha, pinaagi sa paghikap sa mga kontaminadong butang, sama sa gunitanan sa pirtahan, computer, laptop, no? Atong mga cellphone, bullpen, no? Kana siya, ang mga butang nga sige na itong gunitan, pananglitan karon ang tao ni Aksi, ang gigamit niya pag sampong siyang ilong ang iyang bakba. Wala siya ng hugas, diretso siya gunit sa pirtahan. Ang musunod nga tao-taon ani nga mugunit, wala siyang gigunitan. Katong mga kagaw nga gikan sa atsis sa isa ka tao, no? So mauni siya nga kinahanglan manghugas kita pirmi sa atong kamot sa dili pata, mugunit sa atong naong o mo halog sa uban, no?
magsige gyud ta og panghugas atong kamot gamit sabon ug tubig kundi man kanang gitawag natong mga hand sanitizer. Okay. Ani asa sulod sa panimalay, duha ka, duha ni siya ka kuan, no? Makita nato diha kaning naagri sa wala, wala sila social distancing, wala social distancing, wala pod sila mga face mask. Mahimo lang ni siya kung wala kaning tanan mga miyembro sa pamilya wala gawas-gawas. Wala gawas-gawas, naragi sila sa sulod. Pero bisag isa lang kabuok bugawas nila, posible na kaning isang among gawas magdala og COVID. Kung makasulod na sa panimalay, purot na sila tanan og ka takod. So naadiha na senior citizens duha ka buok, peligro kayo. So kung dili ta sigurado kaning naasa tuo, makita nato nga bisan pa gani mga miyembro sa isang kapamilya nagsuot gihapon sila ilahang mga tabon sa ilong ug baba, kini makapaubos na gyud kaayo sa pagtakod. So wala man ta naalan ani sa sulod sa balay, pero kung atong himuon, mahimo gihapon. Kung mahimo lang, mag-social distancing gihapon diha sa sulod sa balay kung pwede, pero sa atong mga kabalayan nga mga gagmay, murag dili nato ni siya mahimo. So mag-imo lang ta katuuban nga pamaagi, no? Aron nga dili makatakod sa uban. Kung kita mismo may nagdaot, unsay atong himuon, no? Wala pa ta na swab na atas atong panimalay. Dili na ta mo trabaho, no? Di ta mo gawas, di harata sa sulod. Dayon inom og daghang tubig, kaon og mga himsog nga pagkaon, magsige kita paghugas og kamot og kumahimo, mo separar ta og tulog. Og pwede lang, no? Kung natay kaugalingon nga mga banyo og kasilyas, mas maayo. Niabantayan nato kanang buubo og muatsi, no? Nga dili gyud na masabwag sa tibuok nga panimalay. Kanang sa kananan o pagluto kana nga mga panghitabo, no? Kung tanaaw ninyo, walay social distancing. Karon bisan pagani sa mga opisina, kay hilig man kahit ang magluto tag grupo-grupo, no? O mga on nga grupo-grupo. So kung mga on tanga ingon ani, tangtangon man yun nato ang atong face mask, masao man ito pagkaon kunay tabon. Kana nga panahon, mahimo gina nga mo mukuyanap ang COVID ko. Doon na may isa nga kontaminado o na-infection, bisan pa o wala siya sintomas, pwede yun kay sa tanan. Morning atong bantayanan. O saan man nato na? Social distancing. No? Ilagi-lagi lang yun. No? Okay, sa opisina, sunod sa trabaho anan. Atong i-arrange ang atong mga lamisa nga lagyo siya na ay mga 1 meter or more than 1 meter, no? Isa ka metro kapin ang kay Lion. O na kung nagdaot, dili na ta mo kuan, dili na ta mo trabaho. Kung naay pamilya na isa sa miyembro sa pamilya nga na-expose, no, na positive siya, dili na pud ta mo trabaho, no? Dunay lugar diin gitawag nato hand wash station or hand hygiene station na naa diha atong mga alcohol para sa atong kamot. Unya tanan tan-aw ninyo sa sulod sa opisina nagagamit gyud og sabon sa ilang mga nawong face mask, no? Sa IIT, gidungagan na ito face shield. O kung naata sa gawas, kining na merkado, makita ninyo si ma'am, naanta siya ay face mask, pero tanawa ang paggamit niya sa face mask. Wala man sa ilong o sa baba, to aman sa iyang liog. No? So dili na siya face mask, neck mask na iyang gigamit. Unya, pananglitang kung positibo na siya, magtuyok-tuyok na siya diha, sayo man ang sabuntag, kay gamay rang tao. Pero ibasabwag niya ang kagaw sa iyang pag-istorya-istorya diha o pagtuyok-tuyok. So, palihog lang gyud, mga ato sa gawas, ang tabon sa atong ilong ubaba atong ayuhon gyud og butang. Dili pud ta muduol diha sa bagang duot sa katawhan og pagtapok-tapok uban sa daghang tawo. Dinhi sa Iligan makita gihapon nato daghang gihapon magdinot-anay. Labi na diha ka na maghulat kani tag kanang libreng sakay. Tan-aw ra gud ninyo, no? Daghang kaayo magpikit gyud gihapon kana peligro kaayo sa pagkuyanap sa COVID. So pagsakay nato sa mga pangpubliko nga sakyanan, ato gyapon bantayan sama niini mao na man kini maayo gyud ni kaayo nga practice, no? Kung ingon ani man lang pirmi sa Manila kanang sa MRT ug LRT, pero dunay panahon nga magtapok gihapon ang mga katawhan, dili na siya maayo. Okay, so kaning pahimangno lang sa paggamit sa kaning atong face mask.
no? Ato maning gamiton ko nata sa gawas sa publiko, atong gamiton kung kita nagkahalubilo ni anang anay mga sakit sa atong balay, no? Nagbantay man ta, pero dili ni siya rekomendado iputang sa mga bata nga ubos sa dos anyos. Kay peligro kanila, no? O niadtong naglisod og ginhawa. No, niadto pod nga walay kapasidad nga mutangtang sa ilahang face mask. Kay magkinaunsa pa lang ganing, maglisod na sila, dili na noon sila magkaginhawa. Busa mga igsoon, bisan pa sa hamubo ni ining pakigpulong, naanag yun tayo bantayanan. Dili kita magkumpiyansa, dili po tayo magtinapol, magpakabana gitang tanan. Nga naman, tungod kay ang nasugal binhi, kinabuhi manggod. Maulang kini ang akong masugyot o ang akong paambit kaninyo. Maayong buntag o daghang salamat sa tanan. Daghan kaayong salamat, Sir Frank, no? Sigurado gid ko na nakadungog kahibalo ang imong gipaambit karong adlaw. Importante kaayo siya, especially karon nga nibalik na bitaw tag general community quarantine. Ang uban kay malimot ba? Malimot ani na mga importante na mga pahinumdom. And I like, ganahan ko kay imong yung gi-emphasize sa katapusang bahin sa imong pagpaambit nga dili kita magkumpiyansa o dili ta magtinapol. Ang uban kay maghuna-huna bitaw nga magreklamo nga init kaayo magsuot og mask tapos napagay face shield bitaw. Pero atong i-imagine bitaw nga ang pagsuot, wala ra gyud ang pagsuot, ang kaigang sa pagsuot sa mask o face shield sa katong posibilidad na makatakod ta og at most 406 ka tawo kadako gyud na peligro sa ato ang atong komunidad. So ganahan ko kay imong yung gibalik, Sir Frank, no, ang pag-illustrate ang domino effects ato ang behavior, and also imo pong gi-showcase sa imo ang presentation, especially karon na ang atong mga kaubanan kay nibalik na sa ilang mga offices, kay ang uban na mga offices kay nibalik na pod og operation. So ning report na balik sa mga opisina, and kultura manggod nato na makikistorya kay magdugay-dugay bitaw wala nakita sa usag-usa. So masabtan pod nato na no nakana bitaw nga kanang ganahan kaayo ta na makikistorya o makikatch up sa ato ang mga workmates. Pero atong hunahunaon nga dili ni siya sama sa ordinaryo nga panahon na ay dako nga risgo kung ato agihapon na siyang buhaton. So akong balikon na imong giingon, Sir Frank, noon na ang at stake ani kay kinabuhi. So dapat atong i-remind ang usag-usa sa kaimportante sa atong individual nga responsibilidad. Ug mamahimo nalikayan ang mga tapok-tapok, buhaton. Ug mamahimo dapat gyud i-remind ang atong mga kauban sa banay, kauban sa offices na malimot bitaw ani magsuot og mask, magsuot og face shield, ug mag social distancing. Kailangan ato ang i-remind ang usag-usa aron atong ma-reduce ang risgo or ang peligro na matakdan ta o dili ta mo abot sa punto nga ma-risk nato ang atong kinabuhi o ang kinabuhi sa atong mga kaubanan, sa ato ang komunidad o sa ato ang banay. So again, daghan kaayong salamat, Sir Frank, sa imuhang pag-share. Although si Sir Frank will stay with us until sa katapusang bahin sa atong panaghisgot. Ang atong mga pangutana, atong iusa sa katapusang bahin sa atong panaghisgot. Aduna pa kitay duha ka speaker na atong paminawon karong adlawa. So akong i-remind ang uban na sa mga atong tigpaminaw sa Facebook Live, doon na kitay 67 ka people who are with us karong buntaga. So palihog ko og tunamoy mga pangutana og wala pa na klaro og explain nga part sa presentation, palihog ko og sulat sa inyong mga pangutana sa FB live stream og aduna kami team na mukuha na ng mga pangutana og ang atong balikon later ang ato ang tulo ka speaker namutubag ana na mga pangutana. Okay, so karon atong I think ready na ta na mupadayon sa atong panaghisgot, no? Lami kaayong pagsugod, ang pagsugod ni Sir Frank sa panaghisgot. So aduna usab kitay another nga eksperto, another nga speaker nga mupalalumpa sa nasugdan nga panaghisgot ni Sir Frank ganina. Ang atong ikaduhang speaker, usa ka magtutudlo, usa ka professor sa Department of Mathematics and Statistics sa MSU-IIT. Usa siya ka-professional sa matang sa statistics,
sukad sa iyang pag-graduar sa iyang Doctor of Philosophy in Science with specialization sa statistics sa area sa sequential analytics gikan sa Niigata University, Japan. Sa pagkakaroon, siya ang leader sa grupo sa Applied Mathematics and Statistics Research sa Premier Research Institute of Science and Mathematics kun PRISM sa MSU-IIT. Ug-usasab siya sa mga nag-una sa Modeling Coronavirus Spread or MOCOS Team sa MSU-IIT. Sentro sa iyahang panukiduki ang Basic og Applied Statistics. Lakip na ang Analytics, Visualization, Simulations of Modeling, Machine Learning, o Software Development. Aron hisgutan ang COVID-19, susama kay Cupid o susama kay Cupido, ubaniko sa pag-welcome kay Dr. Daisy Lou L. Polestico. Ma'am Daisy, over to you. Maayong buntag sa tanan. Sa tanan nga niuban sa ato karong buntaga, pinaagi sa FB Live. Ug tanan nga naminaw, pinaagi sa DX Radio Pilipinas Iligan. Maayo kaayong buntag sa tanan. Ang atong hisgutan karon kani mga inisyatiba, nga mga scientifico nga pamaagi, no? Kung unsay gibuhat sa MSU-IIT sa kaning pagkailat karon sa COVID-19. Ang amo ang titulo sa among presentation karon ang COVID murasama ni COVID. Ako ani siyang i-explain sa inyo dito na hapit sa mahuman ng ato ang presentasyon, no? Ako representante lamang sa usa ka grupo nga gitawag nga MSU-IIT MOCOS Team, no? Kani siya opisyal nga gipurma sa atong halangdon nga Chancellor sa IIT, si Dr. Socarno Tanggol, pinaagi sa SO number 00707 IIT katong Abril 8. Napurma ni siya kay gusto gid tamutabang sa atong lokal nga panggobyerno sa Iligan, pinaagi sa mga pagmodel o mga siyentipiko nga pamaagi. Nagiunhan ni ang among grupo ni Dr. Jinky Bornales, ang atuang Vice Chancellor for Research and Extension. Naapod tay kaning gitawag nato nga external nga collaborator, so Professor Wolfgang Bock. Now, kinsa maning mga tao nga membro aning MOCOS team, MSU-IIT MOCOS team. Naata diri mga matematisyan, naatay mga physicists, naatay kanang sa ikaduhang linya, no? Naata diray mga statistician ug mga data scientists. Naapod tayo mga computer scientists, naapod tayo mga ITIS experts, naapod tayo mga uban pa nga mga amigo, no, nga nitabang sa ato sa atong mga inisyatiba nga makatuon unsaon ni pag-model ang gitawag nga COVID-19 pandemic. Now, naapod tayo mga uban nga mga membro sa Applied Mathematics and Statistics Research Group sa PRISM. Kani sila tanan, except of course sa atuang ni Professor Wolfgang Bock, mga membro ni sila sa Premier Research Institute of Science and Mathematics, ang research facility nato sa MSU-IIT. Now, tungod po aning atong external nga collaborator nga si Professor Wolfgang Bock, na himong membro po ang MSU-IIT MOCOS team sa gitawag nga MOCOS International. Una-una, unsa gyud ning MOCOS? Kaning MOCOS, mo ni ang pasabot, Modeling Corona Spread. Mo na siya ang MOCOS, no? International na siya nga inisyatiba sa mga scientifico na dedikado gyud nga mutlantaw unsaon ni pag-model sa pagkailap sa COVID-19. Dili lang diri sa Pilipinas, dili lang sa Iligan, daghantag mga collaborator na apod dito sa Germany, na apod sa Poland o sa ubang lugar. So, unsa gyoy buhat anong gitawag namo nga MOCOS model? Nganong maayo ni siya nga model nga makita nato ang pagprogreso, no, pagkailap or pag makita nato unsay mahitabo sa mga sa unahan sa pagkailap sa pandemya, una-una diri sa Iligan City. Kaning atong MOCOS model, iyang tan-awon ang gitawag nato nga household structure
sa syudad or sa nasod nga atong gamitan sa model. Sa Iligan, among gitan-aw ang struktura sa matag panimalay diri sa Iligan. Unsay pasabot ani ani mga nay tay nga naminaw karon? Ang pasabot ani among tan-awon gyud gusto na makit-an para makakuha ta og kaning mga duol kaayo nga mga estimate ba sa unsay mahitabo sa mga maabot nga mga adlaw, among gitanaw ang mga panimalay sa Iligan, among gibasihan ang katong mga milabay nga mga census, among gitanaw kung pila sa isa ka panimalay ang naay mga senior, no, pila ang naay mga gagmay nga bata, pila ang gatrabaho sa mga essential o mga dili essential nga mga businesses ug uban pa nga mga klase nga mga factors nga among magamit para matarong namo ang atong pagmodel. So unsa may gibuhat sa ato ang MOCOS team, no? Isa ra ni ang akong ipakita karon, isa ni sa among daghan nga na resulta nga nakuha, amo ni siyang gihimo specifically gyud sa atong adakbayan sa Iligan. No, atong tanawon, unsa ning gitawag nga critical time, no? Unsa man ning critical time? Kaning critical time importante kaayo siya. Kay pananglitan, kung ang atong mga hospital dili na makadawat og mga pasyente kay puno na kaayo, unsa may mahitabo sa mga tawo nga ganag kinahanglan gyud og gitawag nato nga intensive care kay nagka-COVID sila. O katong ang atong assumption ani mga tay na nga naminaw karon, ang atong assumption ani nga ang katong moadto sa ospital kung nagka-COVID sila, ang moadto sa ospital katulang na agyud sa critical nga kaso, no? So among gitan-aw ni pananglitan og ang Iligan nagsugod lang ta og pulo na in pulo nga nagka-COVID. Then pagkahuman naapod tay pulo lang ka ICU beds, no? Ang sa among nibaw-an, dili ni siya layo sa tinuod nga datos gyud sa ICU beds sa Iligan. Unsa may mahitabo kung wala tay buhaton, no, nga mga strategiya, ug unsa may mahitabo kung naa tay mga buhaton ug mga kombinasyon ani nga mga strategiya. Ang among gibuhat, among gi-eksperimentuhan kung maghimo ta og social distancing lang. Kani gi-mention ni Dr. Teves ganina, no, mga pamaagi nga ma-lessen nato, mapahinay nato ang pagkailap sa pandemya. Now diri sa atong example, diri sa atong gipakita, unsa man ang gitawag nga 75 reduction in social contacts, no, kani porma sa social distancing. Kani atong pag social distancing manggood, dili lang ni siya nga kana magpalayo ta, no, og pila ka pagpalayo ta sa atong kaistorya, kani pod mo include pod ni siya og kaning gitawag nato nga reduction yun, pagpaubos sa atong mga social contact. Pananglitan nay naatay 20 ka buok nga kaning atong kanang adlaw-adlaw o regular nga mga kahimamat, umiintag 75% nga reduction sa social contact, kanang 20 himuon na lang natong 5, no? Dayon ang ingon sa atong mga resulta, kaning epektibo kaayo, nakapaubos o nakapahinay, nakapadelay sa pag-abot sa critical time sa 33 days, dako na kayo na siya isa ka bulan, no? Amo pong gitanaw kung ang mga kombinasyon pananglitan og mag reduce ta atong paubusan ng atong social contacts ug nagpadayon og sirado ang mga eskwelahan, sa atong makit-an ni taas pagyud sa na napahinay pagyud ang pag-saturate, ang pag-abot nga ma-saturate ang ato ang healthcare system, kana akong usbon ang pasabot ana ang mga critical mo adto sa ospital, kinahanglan sila og intensive care, pero dili na sila matagaan og intensive care kay puno na ang mga ICU beds, or posible pud sila masulod gyapon sa ospital pero dili na gyud sila matagaan o gitawag nga intensive care. So unsa may mahitabo ana kung dili sila maulian, pangit kaayo ang usa ka posibilidad, dili ta gusto atong usa ka posibilidad. Nagtan-aw pud mi og another dugang nga kaning strategiya sa pagdelay, no, pagpahinay sa pagkailap sa COVID, og
og pag-saturate sa atoong healthcare system. Kani ang pag-quarantina sa mga senior nato nga nag-edad o say sinta pataas o mga batan-on nato nga nag-edad o 20 paubos. No, so nag-guanta, nag-social contacts ta, wala sa pud nato ta nag-abris atong mga espilahan para sa gibuhat sa MSU-IIT o sa tanan nga espilahan karon diri sa Iligan kana maayo kaayo nga ano kaning strategiya o pagdungag nato sa gitawag nga age-specific quarantine. Now, mga nay, mga senior na mga senior, kabalumi kinahanglan tawag exercise, mga batan-on pod nga mga nag-edad o 20 paupos, kamo ang pinaka susabol nga mga grupo sa ato ang komunidad. Pero nakita nato sa atong mga gipanghimo nga simulations nga dako kaayo mo og matabang para ma-delay ang pag-saturate sa atong gitawag nga healthcare system. Kung makita nato gikan sa 77 days or 77 kadiyas na abot ni og 104 days so na ni-delay na sa mga isa ka bulan pakapin kung mag quarantina lang ta sa atong mga senior o sa atong mga batan-on nga nag-edad o 20 paubos. No, wala mong gi kanis kami sa MOCOS nag-recommendar gid mi nga ato ni siyang ipadayon nga pag-obserbar no sa atong gibuhat karon. Now, ani nga mga rekomendasyon nakatabang ni og ayo sa ato ang syudad. Kani nga mga news clipping nga akong gipang kita diri nagpakita ni katong panahon sa Abril gi acknowledge gyud sa ato ang local nga pangguberno nga ilang gikonsiderar ang atong mga rekomendasyon nga ipadayon gyud ang ECQ atong nga panahon no ug nahitala pud sa nasyonal nga mga news no pinaagi sa PhilStar nga dako ta og nahimo nga rekomendasyon sa atong LGU nagamit sa LGU ang atong mga gipanghimo sa MOCOS. O kana nalipay yun may kay mauma na ang atuang hinaot yun nga mahitabo sa atong mga gipanghimo diri sa MSU-IIT. Now, sukad pagsugod sa pandemya atong Marso, hantod karong Oktubre, ang akong datos na gikuha diri, taman lang ni siya sa Oktubre 8, no? Wala na nato na appeal ang Oktubre 8 o karong mga adlawa. Sukad Marso paingon sa Oktubre 8, itan-aw na mo ang dagan gyud sa dato sa mga kaso sa COVID diri sa Iligan. Ug kung makita na to, during sa atong ECQ, atong March paingon sa Abril, wala man gyud to'y kaso kaayo sa COVID atong panahon na, no? Pagkahuman, pag-abot sa Mayo, gi-declare kita nga under na sa GCQ. Ug pag-abot sa Hunyo, paingon sa Agosto, nag-enjoy ta o gitawag nga MGCQ. Kung atong mahinumduman, kaning panahon na daghan kaayo na or na-open na ta, nakabalik ang atong mga kaisuunan nga gitawag nga mga LSIs or mga ROFs nga natanggong po sila sa ubang lugar sa Pilipinas, no? Wala sila kasulod sa Iligan prior or before nahitabot ning MGCQ. Now, kung makita ninyo sa data or sa graph nga atong gipakita karon ang pinakataas nga kaso sa COVID nahitabo aning mga panahon na, no, sa panahon sa MGCQ nahitabo atong Hunyo 23 paingon sa Hunyo 30 gikan na siya sa duha misaka paingon sa 11 ka kaso. Kana among gi-compute og nakita namo nga 450% increase na upat ka gatos og 50% ang increase ana gikan sa duha paingon sa 11 ka kaso. Na pagkahuman ana mga adlaw mga isa ka semana kapin aning nahitabo nga pag-increase sa kaso sa COVID sa Iligan unsa may nahitabo nito nga ang gitawag nato nga first case of local transmission ang pinakauna gyud nga gitawag nga local transmission nga kaso sa syudad sa Iligan kani siya gitawag nato og si
IC21. Kanto na hitanos ani siya nahitabo atong sa atong datos nga atong nakuha atong kat nahitabo ni atong Hulyo 9. No? So nahitala gyud ang pinakauna nga local transmission sa COVID sa Iligan. No, ato pong makita sa atong pagtuon sa mga datos nga atong nakuha nga gikan Marso 26 paingon Hulyo 31. No, naata diray 58 ka mga kaso sa COVID. No, nikalit man na siya og saka diri sa panahon sa Hulyo, no, paingon na dahil sa Agosto. So sa 58 ka kaso nga nagpositibo sa COVID, 54 ana mga LSIs or mga ROFs. At kung atong mahinumduman, pagkahuman aning tungura, pagkapanahon sa Agosto, ato ni siyang sundan sa ato ang graph. Pag sa panahon sa Agosto, nitaas dira ang gitawag nga mga kaso sa local transmission. Dili lang tong tungod sa mga LSIs or mga ROFs, pero anang tungura ni taas yun ang kaso. Makita na ninyo mga kaisuunan, mga friends, dira sa ato ang, sa ato ang graph, no? Makita na ito nga dira sa bulan sa Agosto, nisaka ang trending, nisaka ang mga kaso sa COVID diri sa Iligan. Mga local transmission na siya ang daghan po dira. So mauto ang atong local na panggobyerno naghangyo nga kung pwede ma-MECQ ta o tinuod man tungod sa pagtaas sa mga kaso sa COVID. Atong September 1, paingon September 30, gideklarar kita nga under sa MECQ. O tinuod man nag-enforce ka o bitawag nga stricto kaayo nga social distancing sa mga opisina na walili na punta na nakabalik sa trabaho, no, na na-lessen yun. Nag-age specific quarantine ta o obviously naka-social distancing yun ta anang panahon na. Unsay nahitabo during sa September 30 or sa September nga bulan, sa September, bulan sa September, katong naatay ang MSU. Kung atong makit-an sa una nga simana, mga una nga simana, inyong makit-an dira sa ato ang graph, nga gikan sa September 1, paingon sa September 8, no, nagkataas man dira, tag-as kaayo ang kaso sa COVID. Ang pinakataas nga nahitala na atong September 6 na atay 42 kabuok nga kaso sa COVID, no, anang September 6. Ngano man siya nga nag MSQ naman unta ta sa among tan-aw kani mga resulta na sa mga second generation, third generation nga resulta sa katong mga local nga transmission, so mitaas yun. Pagkahuman sa ikaduha o ikatulo nga semana sa September, makita nato nga nagsaka gihapon. Kung makita niyo sa datos na ay paubos dira pagkahuman na adayon na po ini pataas, pero kung sa statistical nga terminohulya, ang tawag ani na ay paradigm shifting, na agtaas siya pero dili na ingana at taas kumpara atong mga unang semana sa September o kaning mga gikan sa mga late nga semana sa Agosto. So ninaog na na siya ang iya anang pinakataas nga peak anang nga time mga kuan ra na ara sa 20 kapin, no, 20 kapin ang highest peak, ang pinakataas gyud nga kaso atong una nga semana sa September na amanta sa 42, no. Kung among gikuha ang dagan sa tibuok bulan sa kaso sa COVID, nakit-an namo nga naanalay 13 to 14, 13 paingon sa 14 kabuok nga inadlawon nga kaso sa COVID. Panahon atong September nga naata under sa MSU-IIT, no? Okay, pagkaabot sa Oktubre, sugod Oktubre 1, paingon sa Oktubre 31, gideklarar na punta og under sa GCQ, no? Makita nato kung atong balikan ang panahon sa September, September,
kaning mga duha o mga tulo o pat lima kasimana sa September, makita nato nga ang dagan sa atong trending nagpaubos na siya. Nagpaubos siya. Nagpaubos ang dagan sa ato ang kanino? Nagpaubos ang dagan sa ato ang data. Nagkaubos, hantun na abot ta sa una nga semana sa October. Nagkaubos ni, kung makahimo ko og line diri, ingana ang mahitabo nga line, no? Katong diri, gikan sa Agosto manggun, nagpataas, to sa nagpataas. Kayong diri po, nagpataas. Kini nagpaubos. Karon panahon na siya sa GCQ. Gikan sa MOCOS model, isang isa giingon sa MOCOS model nga naagyoy dako nga epekto kung kita mag-social distancing, magpadayon sa pag-sirado sa mga eskwelahan, magpadayon o pag-age-specific quarantine. Now, kani, sa among tanaw, dili mi, sa atong tanaw, mindot na ni, nagpaubos na, pero ibutang na to sa atong mga huna-huna, na kani, una lang nga simana pa sa Oktubre, napatay mga adlaw nga moabot. Kung kita mag-lax na dili na punta musunod sa pag-social distancing, katong gipang-mention sa atong una nga speaker ganina nga, di na punta mag-mask, magtipok-tipok na punta, unsa kahay may tabuan ni sa unahan. So, tinuod ang gihimo na itong title ani nga to, karuno nga, naagyod sa katawhan, naa sa atua, naa sa akua, naa sa imuha ang pagtabang nga papahinay o totally mapawala na ito ang COVID diri sa Iligan. Now, kani mga datos ni siya sa kaning nangamatay tungod sa COVID. Now, tan-aw na ito ang panahon sa MECQ, no? Ang pinakataas nga nahitala nga number of cases sa mga deaths sa tungod sa COVID, mauning lima kabuok atong September 25. Okay. Na among gitan-aw na alamay giingon nga isa ka death taga adlaw. So sa isa ka semana aning panahon sa MSCQ na atay on the average mga higala kasagara pitos isa ka semana o isa sa isa ka adlaw. Unsa na may nahitabo panahon sa GCQ karong pagsulod nato sa panahon sa Oktubre, no? Paghuman sa atong pagsunod o gitawag na katong MECQ nagkamot na nga igit ka makagawa sa atong mga panimalay instead nga kung kinahanglan lang atong mga senior in town na nag-exercise na lang tungod sa ilang mga balay kay kinahanglan yung tag-exercise ang atong mga bata. Nag-communicate lang sa ilang mga amiga, pinaagi sa Zoom or sa FB or unsa na lang ang pamaagi, no? Nagtinabangay. So karon atong nakit-an nga panahon sa GCQ na analay 0.25 nga daily mean sa death sa Iligan. Unsa pasabot ana? Pasabot isa sa upat ka adlaw na ay fatality. Wala man ni nato gikalipay nga mga datos kay kabaluta sakit ka ay sa mga pamilya nga na napiktuhan ani. Ang amo lang gusto ipakita nga na ay kausaban, no? Ug among tan-aw maayo nga kausaban ug maayo nga epekto tong gihimo during sa MSCQ, mao nang magpadayon ta maskin sa atoa lang kaugalingon ug para sa atong pamilya ug para sa atong mga kaila. So kanini ubos na, no? Niubos na gikan isa sa isa kaadlaw na atay isa sa upat kaadlaw nga kaso sa fatality sa atong COVID. Na akong balikon ang previous nga slide. Diri jury sa atong number of cases sa MSCQ na atay 3C paingon sa 14 kabuok nga daily cases sa COVID. Diri karon sa MSCQ ni ubos na siya sa upat. Again, akong i-emphasize nga una pa ni siya nga semana sa Oktubre, unsay mahitabo sa mga sunod nga adlaw naagyud sa akoa o naa sa imo, no? Okay, atong tan-awon ang sunod nga graph. Tan-aw nato ang mga recoveries. Okay, sa panahon sa MSCQ, ang pinakataas nga recovery ang atong nakuha kaning panahon sa September 8 na adray sa 68 ka kaso sa recovery. So daghan pud og nangaayo, no? Daghan magnangaayo. Og nakita nato nga on the average ang
ang average nga daily nga recovery na asa 14 kakaso sa matag adlaw. O kana kani nga datos nalipay ka iko aning datos sa GCQ kay relatively taas yun ang kaning kas ang number of cases sa recoveries ang mga nangaayo gikan sa COVID. So sa MSCQ na atay 14 daily recoveries, sa GCQ na atay 12 nga adlaw-adlaw maayo gikan sa COVID. So mga sa atong mga naminaw, usahay mahadlok mangunta magtanaw ta sa datos nga atong makitaan ang cumulative bitaw ang katong gisumpay-sumpay ba hala 500 duol nag 600 taas na kaayo tumaato kong tanawon nga gamu taas gina siya kay naa may mga adlaw-adlaw nga madugang pero taas ga kataas na po ng atong gitawag nga rate sa recovery o great atong death rate nagkahinay kana maayo kaayong siya nga mga resulta, no? Again, akong gusto i-emphasize nga ang resulta ani to taman lang sa unang semana sa Oktubre, mga doy, dili sa mulaag og daghan mga doy kay basig, okay na kaayo kay makamurabya tag naka kapoy biya pod no na arata permi sa balay pero atong una-unaon nga naapay mga adlaw nga moabot magpadayon kita og social distancing while gapadayon og sirado atong mga espilahan, magpadayon ta atong mga senior citizen og kaning atong mga bata nga nag-edad og 20 paubos kung pwede ato yung i-maintain nga magpuyo ta sa balay, no, sa atong makaya mo gawas lang ta kung kinahanglan or essential lang atong mga activities. Na ang sunod nga ako ipakita, resulta ni siya sa atong gitawag nga hotspot analysis. Unsa man ang gitawag nga hotspot analysis? Ang hotspot analysis, atong tan-awon ang mga kaso sa COVID sa mga barangay, sa syudad, sa Iligan, no? Sa among pagtan-aw ani, naatay nakit-an nga naagi tulo ka significant nga mga clustering sa sulod sa syudad sa Iligan. Kanang gi color namo nga blue mo na siya gitawag nga mga cold spots, okay? Kanang mga pula mo na siya gitawag nga mga hot spots ug kanang mga yellow gitawag nato da siya nga mga donut. Ora nay donut nga di nato makaon. Okay, unsa man ang cold spots? Kaning cold spots kani sila nga mga barangay ang ilahang kaso sa COVID, dili kayo tanto tag-as. O kaning mga lugar na nagpalibot nila or mga tapad nila ng mga barangay, maugi hapon, dili tanto nga mga tag-as ang kaso sa COVID. Maunang kaning mga lugar, akong ipang-mention ang uban, pananglitan ang Rugongon, Kalilangan, Panuruganan, Lanipaw, Digilaan, Mangdulog, Bunbunon, Kabagsanan, Hindang, o Mainit, wala nagpasabot nga wala sila'y kaso pero dili tanto taas ilang kaso ikumpara sa tanan general nga barangay mga barangay sa syudad sa Iligan ug napalibutan silang mga barangay nga dili tanto taas ang kaso. So sa atong pananaw kani nga mga barangay relatively safe sa pagkakaron. So dili gihapon magkumpiyansa kay pwede manggod gihapon mo taas ang kaso kung dili lagi ta mag amping. Unsay pasabot aning naa sa pula, pareha aning naa mga barangay Tomas Kabili, barangay Tubod, barangay Tambakan, barangay Villaverde ug barangay Poblasyon. Unsa man ni sila, mo ni sila gitawag nga mga hotspots. Kani nga mga lugar tag-as sila og kaso sa COVID ug napalibutan or duol sila sa mga barangay nga taas pud og kaso. So makita nato nga lisod man magamit og delikado pero kaning mga barangay dapat gyud i-monitor gyud sa atong lokal na panggobyerno na dili mo taas na padayon ang kaso sa mga barangay, makontrolar siya ban pa man mapanaog gyud kaning mga barangay nga naa sa yellow or gitawag nato nga mga donuts, unsa man ni sila. Kani nga mga barangay, dili tanto taas ang ilang mga kaso sa COVID, pero duol sila sa mga barangay nga gitawag nga hotspot.
So kinahanglan ang Barangay San Miguel o Barangay Mahayahay, kinahanglan ni sila o close monitoring. Kay kung dili po mag-amping o dili makontrolar pananglitan ang kaso sa COVID diri sa mga hotspot, dako og posibilidad na kaninga mga barangay mahimo po nga hotspot. So kinahanglan og monitoring. So gatuog yun ko nga atong lokal nga panggobyerno, ang atong lokal nga IATF ga monitor ani. So hope me nga makatabang sa inyo pinaagi aning mga inisyatiba. Nakaganina, wala na ko dito kit kung unganong kani ang among titulo sa among presentasyon karong buntaga. Among title sa atong presentation karon ginganlan namog ang COVID mura sama ni COVID. According sa among team leader nga si Dr. Bornales, ingon siya, ang COVID ko no mura si COVID. Wala ko ni siya ipinili. Akong adliban, wala'y pinili. Guapa, guapo, o di tantong guapa, di tantong guapo, no? Tambok, niwang, lalaki, babae, wala gini siya pinili. Pag makagunit ni sa ato, posible dilita magdaot, pero mahimo posible tanga career. Manaaman ka sa suok-suok o sa kilid-kilid, kung maigo ka ni COVID, sigurado gayud ikaw nga makaligid sa kangilgig. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw. Daghan kayong salamat. Right, daghan kayong salamat, Ma'am Daisy, no, sa pag pagtabang og himay-himay sa atong mga like scientific nga datos. Usahay manggol makita ta graph kay makuyawan na bitaw ta kay lisod kay siya sabton. Pero I like sa imong pagpresentar gyud, no, kay kanang specific kaayo og dali ra kaayo masabtan ang imong gi-show sa graph, and imo pong na strengthen bitaw ang argument na tinuod dagay ikatabang kung kita musunod sa mga pahimangno nagibalik-balik gyud. Sukad pa yun sa una nato nga panaghisgot, hantod sa ikatulong nga panaghisgot, gibalik-balik yun. Ang isa ka importante na magsuot og mask, magsuot og face shield, or mag-social distancing o uban pa. And no, I like na imo pong na-emphasize na mugid ni ang panahon nga dili ta mag-iya-iya o kita magtinabangay. Kasi datos na imo ang gipakita ganina, in the span of 1 or 2 weeks, diba, dako kaayo og changes, dako kaayo, og ngilingig kaayo kung dili nato. Dili nato ni siya mapakgang o gilingig kaayo ang epekto, o tama si mong giingon na wa manggimalipay o madungga nato na kini nga kung ano na naatay madunggan nga naatay fatality na tungod aning COVID. So kasabot mi og ako kasabot gid ko na ang kalaay, no, na tinuod gid pod ang kalaay na dili lalim na matanggong sa atong balay sama sa giingon ni Mamini atong first nato nga panaghisgot, di ba, na dili man mansyon atong balay ang tungod na atong tuyok-tuyukan kay same ra gyud. Pero sa presentation karon ni Ma'am Daisy, no, na makita gyud nato ang kaayuhan kung kita magsunod o kita atong tamdan kini na nga pahimang, no, and timely kaayo ni sa pagpakita sa graph ganina, timely kay ni na panaghisgot kay feeling gyud nako angay gyud ni na ipahimang no usab kay kita ni balik ta sa GCQ ug naapatay pila pa ka week sa aning bulana tan-aw nato kung ang datos ang atong paningkamot na ubos pa ubos pa ang cases sa COVID para mapakgang og ano masugpo gyud dato siya completely aron makabalik ta sa ato ang adlaw-adlaw nga mga pagabuhaton og gitawag nila nga new normal. So daghan kayong salamat again, Ma'am Daisy, no, si Ma'am Daisy uban usab nato unya uban sa atong first speaker o sa atong ikatulong nga speaker karon na akong i-introduce para tubagon ang atong mga kalibog o mga pangutana. Gailahan po ko nag-i-present ni Ma'am Daisy, no, sa mapa sa Iligan kung insa tong mga cold spots, kinsa tong donut o kinsa tong taas kaayo og kaso para pud aware ta kung kinsa na mga lugar ang dapat i-monitor o unsa pud tong na lugar na dapat magtamdan gyud ni na mga napahimangyo og tuod man tama gyud ang giingon sa title sa presentation ni Ma'am Daisy na ang COVID-19 susama gyud kay Cupid. Wala gyud siya pinili kung ahaman ka na suok, kung kinsa man ka, 'di ba? So pwede gyud ka. So kailangan pod wa koy pili ang ato ang kanina mga pahimangno.
walay pili ni nakitatanan dapat tamdan kini. Daghan kang salamat again Dr. Daisy Lou Polestico sa pagpresenta na ug inubanan sa MOCOS na team. Thank you kaayo na klaro ang datos na imuhang gi-present sa atong mga tigpaminaw karong adlaw. Og before ko mo padayon siguro sa ato ang ikatulong na speaker, padayon lang mo sa pag-send sa inyong mga questions sa Facebook live stream kay ato nang i-collate unya og atong iimbitaron ang tulo nato ka speaker para tubagon na ng mga kalibog og mga pangutana. So karon nadunggan nato ang duha ka perspektibo sa duha ka professor. Karon pod ang ikatulo nato ka speaker usa ka medical doctor. So maayo na madungagan og mas mapalawman pa ang atong panaghisgot mahitungod sa ato ang topic karong adlaw. So ang ato ikatulo nga speaker migraduar sa MSU-IIT Integrated Development School or IDS kani adtong og diretso dayon siya na niskwela sa Intermed sa UP College of Medicine. Sa mga wala nahibalo, ang Intermed kay usa kini ka pinasahi nga programa sa UP para sa mga estudyante sa high school nga diretso makaskwela dayon sa programa sa medisina. Ang atong speaker nabantog usab siya nga espesyalista sa otolaryngology, head and neck surgery sa UP PGH. Siya ang vice presidente sa Northern Mindanao Philippine Society of Otolaryngology, head and neck surgery, ug ang presidente sa Iligan Medical Society karon. So aron madungagan ug kalamdagan mahitungod sa COVID-19, ilabi na sa asymptomatic na pagkatag sa infeksyon na permi ginato madunggan sa mga previews nato na panaghisgot, uban ko sa pagpaminaw ni Dr. Armando T. Isla Jr. Maayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Dr. Armando Isla Jr., isa ka otolaryngologist, head and neck surgeon, ug miyembro sa Iligan Medical Society. Atong hisgutan ang mahitungod sa pagkuyanap sa COVID ug dugang kasayuran susama sa asymptomatic na pagkatag sa infeksyon. Ang COVID nasabtan ang pagkaylap kasagaran sa close contact sa mga tao ug person to person ang pagtakod. Kaninga sakit nagsugod nga gikan sa mananap nga napasa sa tao, pero dili ingon ani ang pagkaylap sa COVID para mahimo kining pandemic. Pasabot ang tao nga naay COVID pwede makatakod sa uban pang tao sa pamaagi sa respiratory droplets nga kasagaran gikan sa pag-ubo o pag-atsing. Parehas ni siya sa pagkaylap sa flu o uban pang respiratory illness sama sa tuberculosis. Ang droplets pwede mapadulong sa sulod sa atong ilong, sa baba, o pwede pod na atong maginhawa pasulod sa atong baga. Kasagaran, kaninga tinaktanay, mahitabo sa mga tao na wala nag-physical distancing. Ang pasabot sa physical distancing, kinahanglan magpalayo ta o lahos pa sa 6 feet sa uban tao. Posible pod na mukatag ni nga virus kung ang isa ka tawo makagunit sa isa ka butang nga nahugawan aning respiratory droplets nagikan sa tawo nga adunay COVID. Unya ang nakahikap ani, hikapon dayon ang iyang baba, ilong o mata. Aduna pod mga tawo na infected pero walay sintomas nga pwede manakod sa uban. Gapadayon ta og tuon sa pagkuyanap aning COVID ug makita sa pinakabag-o nga update sa United States Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang ilang ikasulti niini. Karon gakaklaro na nga ang COVID-19 dili lang mukatag sa direct contact ug respiratory droplets. Napod mga kondisyon na pwede kani mukatag sa hangin sa pamaagi sa airborne transmission. Naay rason kung ano mga ospital nga naay COVID areas ipasulob og respirator nga N95. Unya tabunan pa jud ang mata gamit ang selyado na goggles or usahay ipasuot pa og outfit nga murag pang astronaut ang mga doktor og nurse. E kabaluman mi na kani nga virus naay posibilidad nga mukatag sa airborne transmission. Atong pag-o pa lang ang COVID, niingon ang World Health Organization o WHO na kaninga virus mukatag sa direct contact ug respiratory droplets ug dili kani mukatag sa airborne na paagi kung walay buhaton na aerosol generating procedure sama sa intubation
o pagbutang sa tubo sulod sa baba padulong sa agianan sa hangin. Atong Hulyo, giila na sa WHO nga pwedeng mukatag ang COVID sa airborne transmission. Kung makahinumdum ta, na ay panahon na nag-ingon pod ang WHO na walay asymptomatic spread sa COVID-19. Pero karon kabalo na pod ta na pwede kani mahitabo base sa bagong datos. Isa pod ni sa atong hisgutan karong buntag. Ngano man nadugay kaayo giila sa United States Centers for Disease Control and Prevention o CDC ang airborne transmission. Una, naghulat sila og klaro nga ebidensya para pamatud-an nga adunay airborne transmission. Importante manggod na taas ang kalidad sa datos kung maghimo og scientific recommendation, pero maupod ni ang rason kung ngano usahay ulahi na kini. Karon, daghan na kaayo ang natakdan sa Estados Unidos. Ikaduha, ang pagdeklara sa airborne transmission adunay dagko kaayo nga implikasyon. Kung adunay airborne transmission, mas importante pa na permeta nakamask. Rason pod ni kung ano dili pa ablihan ang mga eskwelahan, kung ano delikado na musakay sa elevator, mutana og salida sa sinehan, o uban pang mga butang. Ato sa hisgutan kung unsa ning airborne transmission. Daghan man gud na wala pa kasabot kung unsa jud kini. Atong Marso, nainigawas na pagtuon sa stability sa SARS-CoV-2 virus sa surfaces o aerosols. Nakita na pwede maglutaw-lutaw sa hangin ang virus sa sulod sa tulo ka oras. Pero dili pa hibaw-an kung kaning galutaw-lutaw nga virus, kung unsa kadugay na makatakod pa. Kung kita mag-istorya, na ay respiratory droplets na pwede mulagpot gikan sa atong baba. Maghisgot ta kung unsa ni sila kadagko gamit ang sukod na microns. Ang isa ka buhok sa tao, ang kabag-on kay 50 to 70 microns. Ang gagmay na respiratory droplets, pwede nga mas gamay pa sa 1 micron. Kadaghanan na sa 5, taman 100 microns, pero naapod mo abot 500 microns kadagko. Ang virus, pwede mo sakay aning respiratory droplets. Mas daghang droplets ang manglupad kung kita mag-exercise, kay mas kusog o mas paspas ang atong paginhawa. Mas daghan po ang droplets kung kita muubo, mangatsing, musyagit o mukanta. Tungod sa gravity, ang pinakadagko nga droplets matagak na dayon sa salog sa sulod sa 6 feet. Mauni ang rason nga nuga physical distancing taog 6 feet. Pero pwede pa na mulahos og 6 feet ang kalayo sa paglagpot sa respiratory droplets. Kung kita gaubo, gaatsing, gasyagit o gakanta, pwede pod na mubugata og gagmay kayo na partikulo nga wala kaabot og 1 micron ang kadako. Kani atong ibuga, tungod sa iyang kagamay o kagaan, dili matagak sa salog. Unsay mahitabo kung kaning gagmay kayo na droplets mag-evaporate? Mabilin ang virus na maglutaw-lutaw sa hangin, ang tawag niini kay aerosols. Depende sa kondisyon sa lugar, pwede nga muabot ang kalayo sa pagkatag sa aerosol sa 26 feet. Kung walay sakto na bentilasyon o sarado jud ang espasyo, magdugay pa jud kini nga maglutaw-lutaw. Ang pasabot niini, pwede na wala na nimo nakaatubang ang tao nga naay COVID. Pero tungod kay ang virus, galutaw-lutaw sa hangin, sa isa kasilyado nga espasyo, nga bati ang bentilasyon, pwede gyapon ka mataktan o COVID. Sa karon, wala pa jud 100% sure na ebidensya sa pagkaylap sa COVID-19 sa pamaagi sa airborne transmission. Pero gakadaghan na ang mga studies nga gasuporta niini. Dili pasabot nga tungod kay kabalo na takaron na pwede mo kailap ang COVID sa airborne transmission, kalimta na dayon nato ang close contact o respiratory droplets. Importante gyapon ang paghugas o kamot. Dili ta mo gunit sa atong nawong o face mask nga hugaw atong kamot. Ang 6 feet na kalayo, okay na siya, pero pwede nga kulang pa sa pipila ka sitwasyon. Ningon ko ganina na ang pag-atsing, pag-ubo, pagsyagit o pagkanta kay posible nga naay mahimong aerosols na magdugay sa hangin
na pwede nga mulayo pa ug lahos sa 12 feet. Kung ang kwarto, sakto ang bintilasyon, abli ang mga bintana, wala na kulob ang hangin sa sulod, makatabang jud ni para dili mga takdan ang mga naa sa sulod. Kaning COVID, kinsa jud di ay ang makatakod. Tama gud mangutana kung unsa pagkabalo ng imong kaistorya naa na di ay COVID. Makatakod ba ang mga asymptomatic? Kung makatakod sila, unsaon na lang nato pagprotekta sa atong kaugalingon nga dili man dayta makabalo base sa sintomas kung ang pasyente na ay COVID o wala. Kani atong hisgutan. Gikan sa classification sa World Health Organization na ay mga symptomatic katong mga giubo, sipon, hilanat, sore throat, galuya, nawad anong panimaho, diarrhea, ang uban galisod na jud og ginhawa ug uban pa. Naapod asymptomatic katong wala jud bation nga sintomas sa tibuok panahon nga nagka-COVID sila. Karon naapod ning gitawag na pre-symptomatic na wala pa nagpakita og sintomas pero magpakita og sintomas mulahos ang pipila ka mga adlaw na pwede pagani mo abot og 14 days gikan sa ilang exposure. Tinuod na asymptomatic, gamay ra jud ni sila. Usahay lang pagpangutana sa history sa pasyente, bahala og naanay gibati, dili sakto ang impormasyon na ilang mahatag. Pwede pod na dili lang jud sila ganahan mutugan or mild kaayo ang sintomas busa malabel sila na asymptomatic. Ang panahon ra ba na pinakamakatakod ang pasyente kay naa sa pinakaunang mga adlaw sa paggawas sa sintomas? Kadaghanan ani, mild pa lang kaayo ang gibati. Gamay na sipon o ubo, katulgamay ang tutunlan, medyo luya, kahilan tanon, mga gibati nga dili ra pansinon sa ordinaryo nga panahon. Pero karon nga naa na ta sa tunga sa isa ka pandemic, dili nato ni basta-bastahon. Gamay nga gibati, amping na dayon, pag-isolate, paghuna-una sa mga paagi na dili ka makatakod. Ug mangita ka og paagi na makakonsulta gamit ang bagong teknolohiya na telemedicine para dili na nimo kailangan mugawas sa balay. Sa akong opinyon, dili importante para sa mga tao sa atong komunidad ang pagkalahi sa asymptomatic o pre-symptomatic. Ang kinahanglan nato mahibaw-an kay tungod na ang COVID pwede na makatakod pila ka adlaw bag-o magpakita og sintomas, importante na atong huna-hunaon na tanan tawo posible na infected sa COVID-19. Apil na ang atong kaugalingon. Mauni ang rason kung ngano tanan tawo kinahanglan magsulob og tarong sa face mask ug face shield. Ang face mask dapat nakatabon sa ilong ug baba. Ang face shield wala gihimong kalo, dapat nakatabon sa naong. Ang pasyente nga gaubo o gaatsing, mas makatakod. Pero kung muduol sa imo, ang isa ka tawo nga naay COVID, nakigistorya, dugol mo kaayo, kunya wala siya nakamask, ikaw wala pod nakamask, delikado jud na ikaw mataktan. Karon nahuman na tayo pa istorya bahin sa pagkuyanap sa COVID, sa pamaagi sa respiratory droplets o sa airborne transmission. Ug ato na pong naistoryahan kung unsa ning asymptomatic o pre-symptomatic na infection, moadto na ta sa 3 C's na kinahanglan nato huna-hunaon perme. Naay mga lugar kung asa ang COVID-19 mas dali mo katag. Una, crowded places. Kani mga lugar nga daghan og tao. Number 2, close contact settings. Samot na ning mga lugar nga dugol kaayo mag-istorya ang mga tao, unya wala pagyud ga mask. Number 3, confined and enclosed spaces. Kani mga lugar nga sarado, aircon, walay nakaabri nga bintana, ug bati og ventilasyon. Kung kaning tulo kasi mag-overlap ug makit-an nimo ning tulo sa isa ka lugar, mas dako ang posibilidad
na matakdan ka dito o COVID-19. Karon ng Iligan na sa GCQ na o na ay posibilidad na mapadulong na ta sa MGCQ kung magpadayon na munaog ang atong kaso sa COVID-19, una-una agyapon ang imong safety. Avoid gyapon kaning 3 C's. Daghang salamat sa pagpaminaw sa ako ug sa oras na inyong gihatag. In behalf of the Iligan Medical Society, thank you kaayo sa MSU-IIT sa paghimo ani nga programa. Inaot unta na ato paning masundan para magpadayon ang information and education campaign sa COVID-19 sa Iligan City. Amping Iligan, magtinabangay tang tanan. Daghan kayang salamat, Dr. Isla, no, na imuhag yung gi-explain sa amuha kung unsa ang close contact, ang respiratory droplets, ang airborne, ang asymptomatic o pre-symptomatic. Kanina mga words, no, kay usahay, kay Permina nato mabasa sa Facebook, madungga nato sa mga nagkalain-lain nga panaghisgot. Salamat sa paghimay-himay ani og unsa gid ni og dugang pagpasabot sa atong mga tigpaminaw karon. And daghan pong salamat sa imo ang pagmention sa katong tulo ka C na sayo na dumdumo, no, kay madumduma nato ang tulo ka C katong paglikay sa mga crowded places, ang mga close contact setting, especially sa gimension ni Sir Frank Danina, pagbalik nato sa mga offices, no, naman tayong mga offices na gagmay kaayo siya na mga space, so ato pud ng likayan, and also katong mga enclosed and confined spaces, katong mga dili maayo o ventilation. And also, imo pong na-mention po ni sa una natong panaghisgot, no, na dapat ang ato ang mindset, ang ato ang panghuna-una, kakitang tanan na ana, infected ani, para magtamud kita na tarungon o pagsuot ang mask, ang face shield, o dapat kita mag-social distancing. Usahay sa atong pagpadayo na pagpanaghisgot, no, base ng uban, bitaw kay malibog na, kay usa ka speaker, kay ingani na meters, ang another speaker, lahi na sab. And usahay, mabasahan na to sa Facebook na dili airborne, pagkaugma, airborne siya. So, naiingana ng mga lahi-lahi na mabasahan nato. Una, dapat nato i-verify po kung valid ba siya o masaligan ba siya nga source, no, before tamutuo. O ang ikaduha, gaya ng giingon ni Doc Isla, di ba, na nagpadayon pa ang pagtuki-tuki o pagtuon ni ini, o nagpadayon pa o paggather o mga ebidensya para before tamo claim na sa progress atong pag-ila sa COVID-19. So, dapat pud, no, kay nagpadayon pa man ang pagtuki-tuki o pagtuon ni ini, dapat magpadayon sa bang atong paghisgot o pag paghisgot ani para ma-update kita sa mga progress sa mga researches na gibuhat related sa COVID-19. So again, daghan kayong salamat. So kung naminaw ta gikan sa sugod, sa una, sa ikaduha, o ikatulo nato nga speaker, no, ibalik-balik yun ang atong individual na responsibilidad. Dako ka siyang ikatabang. Kung dili mag-lax ta o ato arang basta-bastahon kini, dako pug kaayo siya o peligro na dili lang sa atong kaugalingon, dili lang sa atong pamilya, pag sa tibuok komunidad. So, daghan kayong salamat sa atong tulo ka speaker, pero wala pa tanahuman, naapat tayo 30 minutos para padayunon ang atong panaghisgot. Huwag akong tawagon pag-usab ang atong tulo ka speaker. We have Professor Frank here, we have Dr. Daisy, and we also have Dr. Isla. Huwag na ito mga pangutana sa Facebook and sa mga tigpaminaw nato karon. So, ang unang pangutana kay ang tuob. Ang tuob kay dugay na nagituuhan na remedy kung naay maghilanat. Unsa inyong ika-istorya bahin ni ini? Angay ba siya na magtuob aron makalikay sa COVID? So, anyone from the speakers who would like to namutubag ani na pangutana? Maayong buntag, Lynn. Pwede na ako tubagon? Go ahead, Doc. Kaning pagtuob man gud, nauso ni siya atong panahon na daghan kayog kaso sa COVID sa Cebu. Ug dito nakit-an nga dili gid siya makatabang sa mga kaso sa COVID. Ang nahimo pang problema ani katong mga pasyente nga nag-COVID, nadugay sila adto sa ospital kay nagtuo sila nga
tuob ang tambal sa COVID. So mo ni siya isa sa mga rason nga no, katong nidaghan ang kaso sa Cebu, daghan pud ang nangamatay kay delayed ang treatment, no? Gihulat nila nga bati na ang kaso, ang pasyente galisod na gyud og ginhawa, usa sila mangitag paagi na makakonsulta. So karon nahuman na tong sa Cebu, nakita man pud diri na gamay ra pod ang gatuo sa tuob sa Iligan kumpara sa atong nahitabo sa Cebu. Ug mayo unta nga dili ta mo repeat sa history, no, na kung unsay nahitabo dito awato nato, ug masayang pod ang daghang kinabuhi nga pwede pa unta nato ma-save kung masayo na makit-an sa doktor o sa ospital. Daghan kayong salamat, Doc. Klaro gyud no nga dili makatabang ang tuob. So ang ikaduha nga pangutana, maybe dai makatubag si Sir Frank ani or si Doc Isla. Epektibo ba ang paggamit sa air purifier o mga UV lights sa pagpatay sa kagaw or microbes? Maybe we can start, magsugod na kay Sir Frank. Depende sa unsa na nga air purifier o kanang paggamit sa UV. Sa kung sa laboratorio, ang UV naagid siya ay kuan, naa siya ay epekto sa mga virus, mga kagaw, mo gani gana nga sa mga ospital sab, pag human og gamit sa isa ka kwarto, doon na po'y UV light nung ginapasiga na siya mga 30 minutos o sumbra aron sa paghinlo gyud sa maong hospital room. Ang kaning air purifier kung sa kanang mga gigamit yung kanang mga filter nga kanang gitawag na tog HEPA filter, makakuha gyud na siya sa mga gagmay nga mga kagaw, no? Pero asa man o kinsa man gagamit aning HEPA filter sa kanang ordinaryong sitwasyon, murag wala man siguro, no? Sa mga eroplano, mo ning ginagamit nila sa pag recycle sa kaning hangin sa sulod. So naa na siya sa mga eroplano kanang HEPA filter. Naapo na siya sa mga laboratorio nga kanang research laboratory, no? Naapo na mga HEPA filter aron nga hatagan gyud og protection ang mga nagatrabaho. So pagtan-aw na siguro wala man siguro yung hospital ko diri sa Iligan nga nagamit og mga HEPA filter gyud sa kanang air purification system. Pero mao lang akong ma-diskutan kung tan-aw lang nato sa laboratorio ang epekto ani na agyod, no? So pero kung atong i-gamito na nato sa katawhan, harmful man po ni siya, makadaot man po ni siya kung kanang i-expose nato ang tao, no? Dili gyud pwede nga i-expose nato ang tao kay kung magdugay tao expose sa kanang ultraviolet light, madaot po ang atong mata, madaot ang atong panit, makakos po ganigini siya o kuan, possibly kaning skin cancer. No? So, dili siya practical nga kuan kung atong imuon nga i-expose na to ang isa ka tao sa UV. Pero kanang mga, kanang inanimate, kanang walay kinabuhi ng mga butang, mga damisa, mga unsapa, kung naa may ultraviolet light, o kanipong UV light ra ba, naani siya kanang iyahang gitawag nga wavelength, nga kanang epektibo. So, dili tanan nga kanang UV, epektibo siya nga naay gitawag na to microbicidal, makapatay sa mga mikrobyo, na alay iyahang wavelength ani nga kanang epektibo siya. So, kana lang, depende sa unsa nga air purifier system o unsa nga paggamit sa UV light. Siguro si Dr. Isla na ako'y madugang ini. Okay, thank you, Sir Franz. Doc Isla, may akay madungag sa gishare ni Sir Frank.
Thank you, Sir Frank. Ang ako lang idungag kay karon manggod, nakita nato na medyo daghan ang gapalit aning mga UV device no nga gamiton pang sterilize o disinfect sa sulod sa panimalay, sa sulod sa sakyanan. Nga mag-amping yun ta kay dili ta pwede nga ma-expose ani. Especially kung dugay ang atong exposure kay katuyod, no? Pwede nga madaot ang atong panit. Pwede pod madaot ang atong mata. Ug isa pa, kaning mga UV na device na ay uban ani nga UV plus ozone. Kanang kung imong i-on, pag humano pila ka minuto, imong mabahuan na bahong sunog. So kani siya, makadaot pod ni sa atong lungs, no? Maka-trigger po ni og irritation sa atong ilong nga lisod ra ba karon nga kung magsige kag pangatsing o magsige kag ubo, tan-aw gyud ta ng tao sa imo. So pagbantay aning mga gamit po na maka-cause og respiratory irritation. Unya kaning mga HEPA filter, kadaghanan manggod sa HEPA filter nga atong mapalit na magamit sa balay, gidesign siya nga dili gyud medical grade. Ang pasabot, maka-filter siya atong mga mas dagko na particles pero dili gyud niya kaya katong level na pang-filter sa na kailangan nato para sa mga microbes o kaning COVID. Sa karon na ay mga ospital na sa Iligan nga nag-install na pod ani nga mga filter para pod magamit namo sa operating room para mas safe ang mga procedures especially sa amo sa mga ENT nga nami gahimuon na aerosol generating procedures. Kailangan manggod namo ni siya para ma-improve ang safety sa healthcare workers, sa mga doctors, sa nurses o katong mga tanan nga gatrabaho dito, apil ang mga pasyente. Daghang salamat, Doc, no? I mean, importante kayo ng mga reminders kay kung taliwala sa kahadlok, bitaw, mataranta na dayon, magpataka na dayon, pamalit, kay para maprotektahan, you know, ang pamilya o ang kaugalingon. So, dapat yun, importante na mukonsult yun ang mga eksperto o mas nahibaluan ni before ta manggamit ani na mas harmful pa inoon sa atua. So, daghang kayong salamat, Sir Frank and Doc Isla sa pagtubag ana nga pangutana. So, ang duha nga pangutana ako na lang ng i-fuse noon para ni kay Doc Isla. Unsa man ang mga dapat na bantayanan sa atong kalawasan aron masayod ta kung naa na tay COVID or career ta sa virus. Ang ikaduha nga pangutana kay unsa man ang vitamins or pagkaon nga angay natong imnon or kanon aron mabaskog ang atong kalawasan. Doc. Sa karon tungod manggod nga kaning COVID, pwede siya magpakita nga non-specific na mga sintomas. Pero ang kadaghanan gyud atong makit-an is katong mga hilanat o katong mga respiratory symptoms sama sa sipon, ubo, sore throat. Pero naapoy mga kaso manggod na ang ilang presentation kay diarrhea or lain lang ang gibati sa lawas. Ug naapod ning mga kaso nga stroke o problema sa kasing-kasing. So medyo sa tinuod lang medyo lisod gyud sa karon na mag-diagnose og COVID base sa sintomas, pero tungod kay naay mga paagi sa contact tracing na makita nato kung naa siya close contact ani nga tao nga nag-positive, kung na ba siya risk tungod kay kasigi siya og suroy, kasigi siya adto nga ani nga lugar o kani nga lugar kay naapoy mga nibisita nga positive, gamiton nato ni tanan na impormasyon para mag-zoom in dito sa kinsa gitong mga mas pinaka-likely nga naay COVID. But of course karon katong pareho sa giingon nako kanina, lisod magud ning panahon nga naata sa tunga sa isa ka pandemic. Kung naatay bation nga hilanat o respiratory symptoms nga muna yung mga pinaka-common, apil pagani ang pagkawala sa
sa atong sense of smell, no? Pwede ta mangita og paagi na makakonsulta gamit sa katong mga teleconsult kay daghan nag mga doktor po diri sa Iligan nga ga-offer anang services. So mas matabangan ta kung unsaon pagkabalo kung naabag yun tay risk or posibilidad nga naay COVID. O dito sa ikaduha nga pangutana, kung naabatay kinahanglan imnon, no, itong anti, kanang vitamins nga pwede nga anti-COVID. Sa karon, lahi-lahi pagyud ang mga resulta sa mga study, no? Wala pagyud definitive na musulti nga kung muinom ka ani nga vitamins, dili ka magka-COVID. Pero ang ako lang ma-advise ana is para ma-improve atong immune system, mukaon ta og tarong, no? Dili ta magpa-labi sa pagkahago, mag-exercise ta, na mga itagpaagi na dili gyapon ta ma-expose sa mga daghang tao. So mga inana nga butang, no? Mas sure pa na nga paagi nga ma-improve atong immune system og mas naatay depensa nga dili ta matakdan. Right, thank you kayo Doc, no? Imong gibalik tong basta naay ginagmay gibati dili gyud nato basta-basta hon. So kung naay opportunity na mag-consult, dapat mag-consult gyud. And katupong imong gi-emphasize strongly noon na kailangan ang atong buhaton i-improve nato atong immune system, atong ampingan ang atong mga kaugalingon. So ang atong thank you kayo Doc. Ang atong next question kay para kay Ma'am Daisy. Ang question, ma'am, kay nabay projection ang MOCOS team sa possible na mahimong kadaghan sa kaso sa Iligan sa katapusan sa October or sa November karong tuiga. Ma'am Daisy? O, nami, sa pagkakaroon, nami ginapadagan ng mga simulations, no? Para, actually, ang mga simulations nga atong ginapadagan sulod sa usa ka tuig. Sa pagkakaroon lang, kay kaning MOCOS mangod nga simulation o pag-model. Reg, nawala si Ma'am Daisy. Ayan. Okay, Ma'am Daisy. Go ahead, Ma'am Daisy. Okay. So, sa pagkakaroon na ito'y mga ginahimo, gahulat ta sa resulta sa atong ipaghimo ng mga modeling na pinaagi sa MOCOS na model. Ang among ginahimo actually ng mga simulations, susunod niya sa 360 days o so, isa roughly isa katuig. Ang isa lang sa ato among gumpuan karon ang pag generate sa mga simulations dili na siya madali-dali ba no? Dugay ang pag simulate sa maabtan ni og isa ka semana ano depende gyud sa unsay among ibutang sa model o unsa kadako nga household structure mangud atong ginatan-aw ang struktura sa mga panimalay sa Iligan. So, posible makapagawas ta sa sunod semana or sa mga sumusunod nga mga semana sa atong projection sa dagan sa COVID. Sa pagkakaroon ng ako lang makita is katong mga pinaagi sa raw data sa kanang mga recorded data nga among nakuha. Naapod ta actually ginahimo nga uban nga mga modeling procedures aside sa MOCOS, no? Kaya na may daghan pa nga mga klase sa mga modeling. Ang atong ubang mga kauban sa MOCOS po na po yung mga uban nila nga nag-amit po yung lahi-lahi po nga pamaagi. Pero sa pagkakaroon, ang among ginatanaw po, ang ganito ang itang mga integridad sa data, e kanang mga data nga atong makuha mang good, mga recorded na sila nga ang mga nagpositibo na sila alang adlaw dili itong mga aktwal nga mga kaso sa COVID. So naay mga kinahanglan pa nga mga statistical o mga mathematical na pamaagi para ato na siya matagaan ang atensyon. Pero as of sa projections na ami mapakita siguro nga projection especially karong bulan sa Oktubre kay sa among update nahuma naman ang simulations ug ang pag-transfer na lang sa ato ang interpretation na stage ang atong ginahulat. Yeah. Right. Daghan kay salamat Ma'am Daisy, no. So murag base sa mga gi-share karon so
tama lang yun na padayuno nato ni atong panaghisgot para mas napatay platform para ma-share nato kung unsa may mga projection na makuha sa mga pag-study, mga research, researches na nagipadagan, especially sa MSU-IIT. Thank you kayo, Ma'am Daisy. Ang duha na ito kapangutana kay, para po kay Ma'am Daisy and kay Sir Frank. So ako na lang ipangutana ang duha dayon. So based sa computation or analytics sa MOCOS team, unsang inyong marekomendar na kadugay na magpadayon ang quarantine? So that's the first question. Ang ikaduhang pangutana, sa mga na-identify na hotspots, unsa man pwede mabuhat sa lumulupyo sa barangay aron dili mo taas ang ilang kaso sa COVID. Maybe siguro magsugod ta kay Ma'am Daisy and then maybe Sir Frank could add sa tubag ni Ma'am Daisy. Ma'am Daisy? Kung huntong katong pangutana bahin sa hotspot, no? Ang isa din sa atong mabuhat kay karon nag GCQ naman o posible sa sunod na bulan mo kaning lighter na isa naman tama MCCQ na po so makagawas na gyud ta ang isa gyud sa among ma-recommend is ang kita mo natong self shielding kita jud ba kita ang molikay kita ang mogamit og sakto nga mga mask o face shield kita gyud magpalayo sa mga crowded na spaces mag-atiman ta sa atong kaugalingon dili lang sa ato ang kaugalingon kay kana para mapun sa uban. Dili na tama yung mga, ang uban bitaw, wala man ang face shield, dili na na panahon para anak aron panahon yun nga kanan sa atong kagalingon magbantay ta, kay kita sa atong pagbantay sa atong kagalingon, nagbantay yun ta sa uban. So, sa mga barangay nga hotspot, kana yun, mag-amping yun ta, kung kana kung naat kay batio na naa pa sa lugar nga hotspot, adto na dayon sa mga atong mga doktor or sa mga pasilidad no nga pwede ta ma-test or unsa man or kung membro man ka sa pamilya nga naay positive dira dili na maghadlok-hadlok og adto no og maghangyo pud ta nga kung pwede ka na bitang pag-testing dunganon bitaw ang naa sa sulod sa pamilya dili pud bitaw kanang usahay kanisa nga mga membro sa pamilya sulod katong akong uban kay naami actually naay kaso sa amuha kay naama ko sa tumas kadili nga wala pud nadungan og testing silang tanan no wala sila nadala pod wala po ko kabalo sa rason pero mas maayo tong atong tanaw nga dungan tanan kung naay kwaon sa isa ka household dunganon tanan og testing ang naa sa household kung naagoy nagpositive anang lugar so kana dili ang ako naobserbahan no kani pod bitaw ra mo mutan magdiscriminate sa mga tao kung ang atong silingan gali positive murag bin sila kung saan nagyod ang nahitabo sa ilang bahamang. Ang ato siguro yung bahatan karon ang magtinabangay. While magtinabangay, mag-amting while magtinabangay. Dili lang po taan ang murag. Kung saan nagyod ang sakit sa atong silingan, dili na po nato kung sila makadugang mangod og stress. Akong nakitaan makadugang og stress maski sa sulod sa opisina kung naatay ng positive sila. Makadugang og stress kung ten stress, makadaot sa ato ang health, no? So, padayon lang yun og self-shielding kung mabutang na atay di-mention ka gina Dr. Isla na ay pasibilitin o nga mag-GCQ MGCQ so unsa may mahitabo, mas luag-luag lang yun padayon yun tagi hapon sa atong social distancing kato akong di-mention ka ganina nagpadayon man obsirado ang mga eskwelahan nagpadayon yun taan ng reduction sa atong social distancing. Katong 75% na akong diin mo gagawin ka ganina, mo ang buto ang kanang very significant bitaw ang iyang epekto. Ang epekto sa 50% significant gihapon. Pero mas maayo ang epekto kung naata sa 75 ug mas taas pag yun. May kag 90% ka reduction sa imong social contacts, isa na lang man sa pulo ang imo ang himamaton. Dili na siya malikayan kung naata sa sulod sa panimalay. So sa dimension ni Sir Frank, naana siya yung mga pamaagi, no? Sa sulod sa opisina, na ako yung mga pamaagi, na ato na siyang ma-maintain ng social distancing. O kana, padayan yun sa mga lugar yun, ng mga hotspots. Among rekomendasyon o amo ang hangyo ng mga senior citizen, dili gyud magpasaya-saya. O nga maglakaw-lakaw pud ka din hotspots di ayang imo ang lugar. So magbantay gyud ta labaw na gyud ang mga batan-on nga nag-edad og below sa 20 kay mga social na ba na sila no mo na sila magnaasa mga di na sila usahay kaagwanta nga dili mo gawa sa balay ning kung hotspot ta
makadala unya ta sulod sa atong panimalay ug na atay senior citizen dira taas ang risgo sa atong mga senior citizen nga makakuha sila sa COVID ang ilang fatality no at taas pud ang ilang risgo. Katong una nga question, dili ko maglison ko og tubag ato kay gadepende ra isod kay musulti og tubag karon especially nga wala pa migawas ang amoang most recent simulation. Hopefully we hope nga muhinay na gyud ni no. Kay nakita nato kaganina nga sa una nga bulan sa una nga semana sa October ninaog gyud siya. So ang mahitabo sa mga sunod ang amoang ginahimo simulation lang unsay mga posible mahitabo sa unahan. Pero ang paghimo sa aktwal nga mahitabo sa unahan kita jud na unsa nga ato ang reaksyon no sa sitwasyon sa paghunong or pag slow down sa pandemya. Thank you tayo, Ma'am Daisy. Maybe si Sir Frank, nakaikadungag, sir. Okay, so maayo kayo po siya nga pangutana. Kay kita ta na naghandong mangyuta na kuan kanusa ka ni mahuman. Pero lisod po na siyang tubagon. Kay naaman tayo mga, bisan pa ang mga tawag nato mga eksperto, no? Anaa sila yung mga gitawag nga mga indicators kung kanus agyod samtang naa nang gitawag nga community quarantine bahala pa man og ECQ, MECQ, GCQ, MGCQ basta naa pa nang community quarantine magpabilin gyud ning uban nato nga mga restriction. Naa tay mga gitan-aw kung atong gusto na tumabal ang kanus amang kami mahunong ning niya tungod kay ang kaning social distancing, isa gyud ni siya sa atong gitan-aw nga basihanan or indicator. Kanusa ni siya tangtangon. Ang una, ang atong public health system, kuan ba, bastante ba ang atong mga ospital, ang atong pasilidad, in kaso na ay naay mga COVID nga pasyente, no? Isa gyud na siya nga dili siya ma kuan baka nang gitawag nato nga murag malunupan makulang gani ang mga kuan mga ang atong pasilidad problema gyud ta ana dili gyud ta pwede nga muhunong sa atong kwarentina. Ikaduha ang atong testing pag-test nato sa kung kinsa ang naay COVID no kani diagnostic nato nga mga test nga karon ang atong gigamit man kanang RT-PCR test maumagi na siya no ang gitawag natong gold standard sa testing. So unsa ka daghan ang atong matest sa atong mga lumulupyo ug unsa usab kapaspas ang atong pagtrack kanila kay unsahay kung dugay mo gawas ang kanang resulta ug wala ang nato sila nga gi pananglitan as wala sila mga sintomas ang posibilidad nga manuroy man gud ni manuroy no. So naay mga kaso nga wala pa ni gawas ang resulta pero nagsurisuroy na niya dayto paggawas day sa resulta positibo. So kana siya og kanang ikatulo unsa kapaspas ang atong contact tracing gikan sa panahon nga ang isa ka pasyente nagpositibo hangtod sa pag contact trace kung kinsa tong iyang mga nakahalubilo. Dako gyud kaayo ang epekto niini kung dali ra na dali ra natong may balaan kung asa tong mga tawhana no. So nakinahanglan tang mga train nga mga contact tracers ug bastante ang numero sa mga contact tracers aron dili madugay. Kay sa katong ilustrasyon ganiha kung pananglitan pila ka adlaw paaya nato mabalaan tong kinsa tong mga nakahalubilo daghan na ang matakdan sa nagsuri-suri no. Ang ikatulo kung naanay epektibo nga tambal o bakuna kana gyud sa may atong gihulat no kung naanay epektibong tambal o bakuna maghinahinay nagluag ang atong mga restriction bisan pagani ang atong social distancing mahimo na dayon siya nga atong iluagan kung naanay yung epektibong tambal o vaccine or bakuna sa pagkakaroon kay ginatest pa man no na pala clinical trials sa mga tambal o sa bakuna. So samtang nagulat pa ta ni ana di lang yun tama di lang tama kuan mga kanang
kapoy manikayo ning kuno quarantine no kinahanglan gyud ta nga kuan ni gitawag nato pasensyoso gyud ta ani ug himuon na nato ni nga parte sa atong gitawag nga the new normal kanang bag-o na ning kuan dili na gyud pareho ang kalibutan nato kaniadto ug karon ato na gyud nang dawaton nga dili na gyud pareho no tungod ni ining bag-o nga klase nga sakit. So kinahanglan nga mo kuan ta magpadayon ta sa atong pagkinabuhi bisan pa na aming COVID-19. So kana lang akong makuan mapaambit. Daghan kayong salamat Sir Frank no, sa pagpaambit sa yung first katong kapasidad nato sa tong mga pasilidad ay kaduha katong 3T na imuhang gi 3Ts na imuhang gi share pod katong sa una natong panagisgot katong test track and trace and ang ikatulo kay nagpaabot pa ta sa bakuna og tambal ni ini. So samtang ano wala nagpaabot pa ta og nag-improve pa pud ta sa atong capacity to test, to track and to trace at akong balikon tong gi-share ni Ma'am Daisy ganina no na kailangan mag-shelf shielding ta kita ang mulikay at imano nang atong kaugalingon og atong tamdan katong mga pahimangno na gibalik-balik yun sugod sa ato ang panaghisgot karong buntaga. Na mention ni Sir Frank ang testing no. So na ako'y second to the last question ni before tamo wrap up sa atong conversation karong adlaw. Para ni kay Doc Isla. Regarding sa testing, Doc, kanus-a man ta magpa-test? Unsa na test ang dapat buhaton? Knowing na mahal ra ba ang swab testing? Kanus-a man mo gamit og rapid test? Unsa ang gamit na kalahian sa paggamit sa rapid test kit og swab test? Doc? Aileen, katong mga rapid test na gigamit nato sa una, dili gyud to siya pwede gamiton na pang test para sa COVID. Kay kani siya katong base sa experience sa Philippine General Hospital, daghan mag-good kayo og false negative ani nga mga test. So bale ang madakpan ani duha lang or tulo sa pulo ang uban nga false negative, imo nang gipauli dito sa ilang mga komunidad, sa ilang mga balay para makatakod sa lain na tao. Ang test lang gyud ani katong giingon ni Sir Frank kanina, katong RT-PCR na test. Mora gyud ang paagi para makabalo kung naa kay COVID o wala. No? Dili tinuod na kanang madunggan nato nga balita karon na tan-awon kung naa kay PhilHealth, kung naa kay PhilHealth kay imong test mo gawas na dayon og positive. Dili na ingon ana. Stricto kaayo ning mga laboratory nga gahimo aning mga RT-PCR test. Dili magmatter kung naa kay PhilHealth o wala, no? So para makapatest pud ta, kinahanglan na poy order sa ano sa doktor na namang kuy form no nga i-fill up ani nga gikan sa DOH para makita gyud dito kung unsay mga possible ni mga exposure, kung unsay mga sintomas na isakto gyud na recording sa information ug na ay request gikan sa doktor para magpa-test. Karon wala pa gyud laboratory sa Iligan. Tanan atong mga test ipadala sa Cagayan de Oro, sa Northern Mindanao Medical Center ug sa Polymedic na hospital. Pero bago lang na nag-offer na pod ang Red Cross nga pwede mag-swab dire, pero kato gahulat pa ko sa kumpleto nga detalye kung unsaon ang proseso. Pero pwede ka magpa-test karon sa tanan na ano, private hospital sa Iligan na magkinahanglan lang tong request sa doctor o katong form na i-fill up nga para sa DOH na monitoring. Salamat kaayo, Doc, sa pagklaro, Ana. And ang last question para ni sa atong tulok ka speaker no para wrap up po sa ato ang kahapit nating paniud to. Wrap up sa ato ang panaghisgot karong adlaw. So ang last ato na question kay naaba mo yung marekomendar na pwede pa mabuhat sa katawhan sa barangay or sa syudad aron mapadayon na mapaubos gyud ang kaso sa COVID-19 labi na ang local transmission. Maybe we'll start with Doc Isla and then Ma'am Daisy and then Sir Frank. Doc. Okay. Protect yourself at all times. Kani, madunggan nato perme sa boxing, no? Pero kinahanglan gyud ni nga ibalik-balik sa atong mga barangay, sa atong mga komunidad na kinahanglan nila buhaton
dapat mangod no nga dili nato ni kalimtan kay kung malimtan nato mag-relax ta tungod kay ang atong kaistorya, ang atong kaatubang kay kaila, amigo, kauban sa trabaho, silingan, mawala na dayon ang atong paghuna-una nga naata sa tunga sa isa ka pandemya. Pwede mga magkagamay ang atong kaso sa Iligan, pero pareho sa nahitabo sa Europe, muuntol na pod, pudaghan, ubalik. No? Kung malimot na kailangan ta mag-physical distancing, magsuot og mask, og face shield, mahugas og kamot, ug dapat mulakaw lang ta kung naagi importante na buhaton. Muadapta sa new normal para makapadayon ta sa atong panginabuhi. So importante lang yun eh, no? Protect yourself at all times. Amping Iligan, mapindi nato ni si COVID kung magtinabangay tang tanan. Again, kayong salamat, Doc. Maybe Ma'am Daisy? Dili na ito madunggan si Ma'am Daisy. Yes, Ma'am? Okay. Akong painumdum nga ang si COVID, murani si COVID kung pilit sa ato mahimo tang maapektuhan o posible madala sa ato ang pamilya. No? So, self-shielding at imanon nato ang ato ang kagalingon, bahala kung sa pay mahitabo aning daghan na magkaingalan, GCQ, MGCQ, kung sa pay mahitabo sa unahan, pag self-shielding ta at imanon nato atong kagalingon, maghunahon na ta sa ato ang pamilya, maghunahon na ta sa ating mga silingan o even sa tibuok Iligan. No? Kani usahay isa sa ako kung nakita. Kani usahay, tama itong gingon ni Dr. Isla nga. Kung galing atong family dito, magkuan ta, atong, at di kay ta mag, di kay ta mag-practice ang mga measures ba, no? Or naatay, for example, isoon nga atong ni ato sa atong balay, muratag mo atong panaog nga atong mga defenses, dili yun. Atong huna-hunaon, ibutang sa atong huna-huna nga, tanan, posible na yun na ay COVID, naon na lang yun na ito pag una-una para mag-amping ta, padayunan din na ito o self-shield o amping atong kaugalingan. Dagang salamat, Ma'am Daisy and Sir Frank. Okay, sa so, katapusan akong gusto nga ipaambit sa tanan, kining gihatag ng mga giya ka na ito sa tanang katawhan, minimum raman kining mga health protocol, no? Minimum. Pagsuot sa face shield, na face mask, social distancing, karon gidungagan na to face shield kung naa ka sa gawas, naa sa dagang tao. Ato lang una-unaon nga, kini, ang iyahag yung una nga tumong niini, haron nga, kung kita manggaling maui positibo, pero wala tay mga sintomas, dili ta makatakod sa uban. No? Number one, yun na siya. Kita nga nagsuot, mahimo sa tanga mahatagang proteksyon, pero secondary na lang na siya, ikaduhan na lang na siya. Ang una yun nga rason nga nung magsuot ta, karon ang uban, mahatagan o proteksyon. So karon kung dili nato na siya tumanon, kaya makita gihapon nato sa kadalanan, ako mag-uulog ko kayo kung napin makita nga wala nagsuot o face mask, no? Na ang biha, o wala ganun, wala nag kaning social distancing, magduot lang yun gihapon, mag-uulog ko ni ana. Kaya nga naman, ang takod manggod ana, kinabuhi ba ang sugal? Tingin ako nga kinabuhi ang nasugal. Karon kung wala ta nagsuot ni ana ng face mask, wala ta nag social distancing, naatay natakdan, ug namatay ang atong natakdan, dili ba tama konsensya? No, sama ra sa atong sama ra sa kanang atong gipatay ang isa ka tao, pinaagi dili pinaagi sa hait nga hinagiban, kun dili pinaagi sa gagmay kay mga kagaw nga makapatay. So hinaot nga isirsil unta nato sa atong mga limpatakan, sa atong konsensya nga mao kini ang rason nga no mangyud nga atong tumanon kining gitawag nato nga mga minimum health protocols, no? So kana lang akong pwedeng mapaambit sa tanan. Daghan kayong salamat, no? Daghan kayong salamat, Sir Frank, Doc Isla, and Ma'am Daisy sa pag-share sa inyo ang expertise sa atong mga tigpaminaw karon. Klaro kayo, no? Protect yourself at all times.
protektahan gyud dili ta magpasaya-saya, diba? Na gi-emphasize gyud ni Ma'am Daisy ang self-shielding sab. Katong giingon ni Sir Frank karon, diba? Minimum ba siya na requirement, pero kung tan-awon nimo siya sa kinatibukan, dako kaayo siya og epekto, dako kay siya gikatabang kung mo tamud lang gyud ta og atong isilsil sa atong alimpatakan kanina mga minimum health requirements. Again, daghan kayong salamat sa atong speakers at silang tagaan sa virtual na palakpakan sa paggahin sa ilahang oras sa pag-uban nato karong adlawa sa inyuhang mabantayan no sa ato ang title sa atong panaghisgot karon, Yanong Katawhan. Ang emphasis gyud kay sa individual, no, na dili ka kay kinahanglan ma-doktor, dili ka kinahanglan ma-maestra or maunsa pa before ka makabalo mahimo nimo ning mga butanga kay gaya ng giingon ni Sir Frank, minimum ni siya ng mga health requirements na pwede gyud nato buhaton sa tag-sa-tag sa ug dapat nato buhaton as individual na lumulupyo ni ining syudad para dili lang para sa tong kaugalingon kun dili pod para pod sa kinatibuk-an natong banay ug atong komunidad. So again, daghan kaayong salamat no sa inyong oras sa pagpaminaw ug pagduyog kanamo sa kining atong panaghisgot karong adlawa mahitungod sa kalabutan ug kahimuan aron malikayan ang mas lala pa ng pagkuyanap ug pag-spread sa COVID-19 ug pagdaghan pa sa community transmission dinhi sa atong syudad sa Iligan. Salamat sa atong mga speaker pag-usab sa pagpaambit sa inyong ang kahibalo o kahanas aron kitang tanan mas mahibalo sa mga lakang sa atong pagabuhaton isip isa ka lumulupyo ni ining syudad ug kita usab makatabang sa usag-usa para dili magmalampuson sa pagbuntog para kita magmalampuson sa pagbuntog ni ining dakong krisis ug dili ta ma, you know na dili ta ma madaog sa atong kahadlok o kabalaka. So again, thank you kay Dr. Armando T. Isla Jr., Dr. Daisy Lou Polestico, and Dr. Franco G. Teves. Daghan kayong salamat sa pag-uban nato karong adlawa. Salamat usab sa mga nipaambit sa ilang mga mensahe o komento o mga pangutana na mas nipalalumpa sa atong panaghisgot karon. Ug usab, salamat sa 105.5 FM, DXDX, Radyo Pilipinas, Iligan, sa pag-broadcast sa atong panaghisgot karon adlawa o pagtabang na daghan pata o maabot na panimalay aning atong panaghisgot. Sa mga nangutana, yes, recorded ni siya na panaghisgot. Pwede ninyo na siya i-review kung wala mo nakauban na mo karong panahuna. Usa ka dakong pribilehyo again na maapil ani no na mahinungdanong panaghisgot. Daghan kaayong salamat ug kami nang hinaot na aduna pa kitay mas daghan pa na mahinungdanong panaghisgot susama ni ini. Sa ngalan sa MSU-IIT, puot namong ipaabot nga taliwala sa kahadlok ug kabalaka, wala kita nag-inusara ug andam kami na mutabang sibo sa mandato sa IIT isip usa ka universidad. Ug sa makausab, ako si Lynn Rose Jane Hanon. Hangtod sa sunod natong panaghisgot, maayong pagpaniud ko sa tanan ug daghan kaayong salamat. Thank you. Thank you.